Bye-bye ug sa tanang mga naminaw karon. Hinaot matagad ni ako ang sulat tampo kaninyo kay tigbasa og tigpaminaw pod ko ani. Ako si Vanessa, Van for short, 28 ug nagpuyo somewhere down the road lang. Sa pagsugod sa COVID ni adtong 2020, nahunong akong trabaho sa usa ka salon. Yes, usa ko ka beautician. Dili ko bayot ha. 100% girl si Akech. I have the amazing hands to make you more beautiful looking, fresh like sunshine. Bitaw, dili jud ko masugot og mugawas ka nga dili satisfied si mong dagway. I want to see you walk out the door and proudly say to everyone, to the universe rather, that you are confidently beautiful with a heart. By the way, human akong describe sa akong job. Ani na punta akong fresh love life tungod sa pandemic. As I said, naundang among work pagsugod sa COVID o grabe kayo kalisod at first. Kay walay Jose Abad Santos o Benigno Aquino Jr. nga mosulod sa kumpitaka. Bisa na lang ganig si Manuel Quezon lisod na kaayo pangitaon. Samot na kay ako na lang usa ang nagbuhi sa kong kaugalingon. Kay naa sa Mindanao ako ang family nga nagpuyo. Nagpuyo ko kauban sa akong igagaw sa usa ka balay. Pero ana nga time, wala siya. Kay naabtan og lockdown sa laing lugar. Kay biyahe-biyahe man ang iyang trabaho. So ako, nga adtong panahon na. Hulat lang og kanus-a mahurot ako ang savings. Akong gipuy-an is duol man sa dagat, so aron dili ma-board, nag-invite kog mga kauban nako aron mag-swimming mi kadali. But of course, ilahang kaon kay wala man ko'y kwarta. Tulo sila kabuok, ang usa kay bayon. Dayon wala pa jud may kabalo nga bawal pa di ay maligo sa dagat adto nga time. Low tide man tong higayuna, so kami layo pag gibaktas para moadtog lawom. Dihay mga nangisda, pero didto sa layo namo. Kay syempre maliligo kami day, wala may gamask. Naabiday maligo nga magmask. Nakahumol nami sa may mabaw lang. Chika-chika dalakaon sa dala nilang snack sa dihang nakuratan mi kay dihay nagsiren makita manggod sa highway ang amuang pwesto. Dihay mga men in uniform nga nagdalag megaphone nga miingon. Ang mga walay quarantine pass pauli. Kanang mga nangaligo diha. Og ingon akong bayot nga kauban. Oh my God, mga pulis. Nanangutan ako, nagdala mo quarantine pass. Mitubag akong isa ka amiga, nga tuwa sa bag nako. Wala nako dad-a kay mabasa. Ingon ang bayot, nga magdala-dala di ay og quarantine pass bisag aning dagat. Umingon ko, laoy, madakpan jud ta ani. Umingon ako sa ka-friend, ingnon lang nato nga nanginhas ta ba, kay nawad antag mga trabaho. Medyo bugay pa ni akong friend kay dali makahimog palusot. Sa mga to, naghinay-hinay na mi og balik og gikulbaan jud ko ani kay basig ma-penalty mi, wala ra ba jud ko'y kwarta. Kay layo lagi ang amo ang giliguan, dugay mi nakaabot ug kaingon mig manguli na, pero gihuwat jud mi bisag unsaon na mo kiyay-kiyay para madugay. Patiently waiting silang sir. Umingon ko, nga lahoy, basin dakpo na jud ani. Ingon ako isa ka friend, nga mohangyo raguta nga nanginas rata. Ikaw ingon day. Tubag ko, nganong ako man? Mingon ang bayot, hoy, ikaw nag-invite na mo. Wala mi dere o wala ka moingon. Tubag ko, ang yatis ra. Ako adening sala karon. Sa mga to nga ulaw pa yun kaayo kay nag-t-shirt ko nga basa o klaro kayo akong bra. Nagkurog na yun ko kay nahadlo ko basig danon mi ani kay nakahimo mig violation. Mga Coast Guard man di ay ang namadlong namo. Hapit na may mabot. Wala pa yun mi mga mask kay nangaligo lagi o nganong magmask man mi nga wala may laing tao. Kamera.
Pag abot pa yun namo sa may semento kay naghalo na pod lagi akong kakulba o kauwaw na slide manoon ko. Kay dangog man pod ang semento nga naay daghang lumot. 1,000,000 times akong kauwaw. Lami na lang kaayo magpaanod-anod sa lawod. Umingon akong bayot nga kauban. Van, paghinay oy. Kay nuwaw na lagi ko, gipadayunan na lang nako akong kauwaw eh. Nagpapiang-piang na lang ko kay truman pod kay sakit akong tuhod. Unya nasamad pag yun. Umingon ko, aray ding, akong tiil. Tubag ang bayot. Ha? Pag sure oy, nganong nikalitra pod kag tikang kahibaw man ka nga dangog ani. Pero miingon ko, nga akong tiil ding. Tubag ang bayot. Ngaon saon na nako, akong putlon. Buing yuning bayota. Dili kagets. Pag mitingog tong Coast Guard na, paghinay ma'am, wala na may tubig ani. Nangatawa ra ba yun iyahang mga kauban, mga 5 siguro sila kabukad to. Nauwaw yun ko sa ko ang pag-dive nga epic fail kaayo akong entrance. Ngayon ang Coast Guard, bawal mga ligo karon kay easy ta. Ito bago nga, wala man min nga ligo sir. Suway ra may mig panginas ba? Kay nawad-an magud mig trabaho. Gi-apply din ako ang suggestion ni friend. Pakilooy kaayo pero wala pa yun ko katindog kay sakit yun ako ang tuhod ug nagdugo pa. Ingon ang Coast Guard, nga wala man mo nagibawalan na manginas ma'am. Pwede ra kayo na. Pero naalagi mo yung mga quarantine pass. Ito bago nga, naman sir, pero wala mi na-inform sir nga kinahanglan ay na sa dagat. Ito bagang Coast Guard, nga kinahanglan na ma'am kay pasabot na nga authorized ka nga mogawas. Wala pa yun mo yung mga face mask. Wala mo magsunod sa tuang protocol. Gitutukan yun na kong Coast Guard nga nanermo na mo aron mahinomdom yun ko siyang nawong. Kay may pagkapapabol pod kayo. Guwapo kay siya siyang PDA with matching armalite. Pag miingon ko, okay, sorry sir, wala man gud may kahibalo. Next time sir, magdala na may quarantine pass og modong may dagat. Tabag ang Coast Guard, maayo ma'am kay kinahanglan gid inyong kooperasyon ani kay nagilikay rata sa virus. Tabag ko nga, okay sir, aray ding akong tiil, tabangi kog tindog. Mingon ng bayot, yabag man ka oy, kuratan pod tanimo. Unya kay ang bayot kay payat pod kaayo, murag igo ra nimong itulod sa mong tudlo kay mahayang na. Sumotong na apil pod og ka-slide kay nabug-atan nako, unya dangog kaayo ang mga lumot. Gipangatawan ra may sa mong kauban nga duha, lami kayo mulupad na lang sa Mars og didto mag-emote. Maayo kay gitabangan mi adtong Coast Guard nga nanermo namo. Og sa usa pa, aron makasa kami, nya wala nako palabya ang higayon nga mabasa yang surname sa iyahang uniform aron ma-search nako ba. For privacy, dili nako i-mention kay kahibalo kong mang stalk yun mo. Humingon ko, nga salamat kayo sir. Mitubag ang Coast Guard, okay ra ma'am. Taga-asa day mo, nagdugo na imong tuhod o. Kaway lami yod sa mong first encounter kay gidugo man yun ko. Bitaw. Mitubag ko nga, okay ra sir, kanang balaya o. Kakiang-kiang yun tawon ko nga naglakaw pa uli. Pero worth it kay nakahibalo ko siyang surname. Pagabot sa house, gitambalan ang samad og dayon gi-search yun nako iyang apelyido. Bisag wala ko kay balos ni. Daghan kay parehas niya surname. Pero wala yun ko mawadi og pag-asa. Search to the max apil ako mga kauban. Pwede na kay may mangita og missing person aning dagwaya. And then, chinings. Nakita na ko iyang profile kay nakabutang kay working as Coast Guard man. Maugyod iyahang nawong. Jeffrey ang iyahang name. And take note, single pa. Mura kong nayabag kay ikasuro yun og mall iyahang porma. Pero wala na ko giyadoy.
kauwaw na lang man. Pero naa may mutual friend pero wala gyud nako siya giad. After many weeks na uso na to ang mga plantito ug plantita, so kay hapit na ligi mahurot akong savings, gi-career pod nako ang plants for sale. Ug pila na pod ka weeks nga nag-stalk ko sa profile ni Mr. Coastguard ug mag-add friend ba ko or dili, ug sa wala tuyua nga panghitabo, natuslok man noon nako ang add friend. Bitaw, wa gyud to nako tuyua ha. Kay gi-cancel man day nako tapos gi-add na pod nako og balik. Naglibog na yun ko og saon pero gipasagdahan na lang nako kay bas hindi ay ug ma-accept. Pila ka days while busy ko og deliver sa mga kabulakan kay nag-reseller man ko. Hapit nako mabuhian akong cellphone kay pagtanaw nako gi-accept kong Jeffrey. Ako gyud ang niuna og chat aron makalarga na amo ang barko. Mingon ko nga thanks sa pag-accept sir. With emoji aron ma-feel. May reply siya og kamot like button. Shoota. Liker pod kay si sir na like zone ko. Sa moto nga wala na ko nag-reply Kontento na akong soul nga na-accept ko niya. Pero pila ka days matempt gyud ko og chat. Pero gipugngan lang gyud nako aron dili ta ingnon nga stalker. Og aron pod nga molabay siyang wall ako ang nawong ba. Nag-change ko profile pic nga nagbikini ko sa beach. Pero sa niagi ra gud po tong tuig nga wala pa ko na milbil tungod sa perming puyo sa balay. Ang akong caption, where are you? Emote kayo ko ana. Pwede na nga pang FHM. Siyempre gibantayan yun na ako og mo like o mo heart baning si Coast Guard kay alams na yun. Sa mga to, nga hapit na pud nako malamba ako ang phone kay dili lang like or heart iyang gibuhat. Nag-comment yun. Iyang comment? Asang quarantine pass. Shota. Hanggang Facebook kay Coast Guard gihapon si Manong. Huli pero di kulong. Lain yun ning kauyabo na ta kaayo tanan kay tagaan yun natog meaning. 2 years na pud biya nga wala ko'y love life og nanginahanglan yun ko kay iring-iring. Sa shared post na lang ko makapit kay basin og naay makadungog. So aron maklose mi aning Jeffrey, gialibay nako ang pag-travel sa Mindanao. Bisag wala ko'y plano nga maulig yun. Ako na pod ang niuna og chat. Ingon ko, nga hi sir, pwede mag-ask, unsay mga requirements og mag-travel by sea? Namanon tayo mga post og unsay requirements sa mga LGU. Bitaw, humitabag si Jeff. Pwede ka mudong sa inyong police station, ma'am. Dead end na naman si sir. Professional kaayog tinubagan. Muna akong reply kay, okay sir, copy. Wala yun akong effort ani, sablay kanunay. Dayon few weeks later, dihay nag-positive sa among nakauban nga reseller pod kay nagkaabot man mi. So resulta na quarantine pod kog apil ni samot akong kalbaryo kay gamay na kog supply nga pagkaon bisag ako ra usa. Nagpost na kog need help bahalag mura kog limusan. Daghan man pod nga mi comment og wa gyud ko naulaw na ngayo og tabang kay mapasmo gyud ko og magpakahilom lang. And the wait is over. Nag-message for the first time si Coast Guard. Ingon si Jeff nga. Naunsa di ka ma'am? Literal na ni tumbling gyud ko ani. Gymnast biya ko. Mitubag ko nga quarantine lagi sir. Dinungutana si Jeff nga positive. Mitubag ko nga dili man pero nag-quarantine lang ko aron safe. Dayon typing si Jeff. Naglibog si Sir unsay sunod diingon. Shota. Gikilig akong kiting ani. Ako na lang giunhan. Ingon ko nga basig naa kay gamay hinabang nako sir. Mudawat kay ko. Mitubag si Jeff. Asa di ay imuhang pamilya ma'am. Mitubag ko nga
Tua sila sa Mindanao, sir. Kami ra sa moang kasen ang naadere. Pero nag-quarantine pa po siya kay bag-o lang naabot. Taas kayo ko og explanation og nakalimot na ko sa uban. Mingon si Jeff, motong balay ninyo ang imong itudlo. Mitubag ko nga, yes sir, ibilin lang sa gate sir imong hinabang. Pabaga yun ko og kiguloy, murag naa siya'y obligasyon ako pa. Then may reply si Jeff, ihapit ra nako ma'am kung padulong kog station. Wah, lami yun iambak sa Pacific Ocean sa nabasa nako. Sumauto nga ako ang nawong, grabe yun kabaga nga pwede na ilaparo sa mga barko. Joke raman unta tong giingon akong Jeffrey pero iyahang giseryoso yun. The next morning, excited kay ko kay makita na po na ko balik sa Mr. Coast Guard bisag sa layo lang. Dili yun nato matag-aning panahon kay nangandoy ra ko adto niya. Karon bisitahon ako. Sige ra kog lantaw sa bintana ug asa na tong Coast Guard na nagat pata. Niabot na lang ang hapon way Coast Guard nga nipakita. Dakoa kayong iskamoy. Mura kog buang kay makulbaan og naay mohono nga sakyanan. Sa bintana nagud ko nagkaon. Perting amawa. Niabot na lang ang gabi igyod, walay Coast Guard nga ni roving. Diha pa ni chat si Jeffrey nga padong nako matulog. Ingon siya, ma'am, pasensya na kay wala ko makahapit kanina kay sayo mi nagpatrol og diha may emergency nga meeting. Bisag wala kadayon si Coast Guard, gikilig gihapon ko kay nag-explain man gyud. Hapit yod mabuslot akong unlan nga sige na kog paak sa kakilig. Mitubag ko nga, okay lang sir oy, joke ra pod to, di pabitaw ko yung mga tinapadere. Then mikatawa ko. Okay ra pero nangonsinsya ko sa tinapalay sudan ako. Mitubag si Jeff nga, makahapit siguro ko og mamam. Wa na, nagusbat na gyud akong unlan kay mura na kog ero nga nakapaak. The next morning sayugod ko og mata, bisag tag alas 10 na ko mumata na 6 AM oy. Kay basig sayo si Coast Guard mo patrol ba? Ug maayo na lang kay ni sayo ko, kay diha na ni chat nga naa na siya sa gate. Alas 6:30 impunto. Dali ra kay ko nakapangarte. Messy hair. Kay gikan lagi natulog pero naka-lipstick og nakapangilay pa. Woke up like this. Diha na siya sa gate nga naka-BDA na po. Padong gyud siguro nga mo patrol kay ang sakyanan nga iyahang gidala. Kay mao may ilahang gamit katong nabadlungan mi sa dagat. Umingon ko niya, good morning sir. Wala na lang unta kagat-agad sir eh. Joke ra unta to. Mitubag si Jeff nga, joke raman pod akong pag-ari ma'am. Mikatawa ko ug miingon na, ay, kalain. Mitubag si Jeff nga, bitaw, asa man ni ako ibutang. Mitubag ko nga, uy, salamat ki sir ha. Diha lang ibutang kay dili lang ko moduol, aron safe. Mitubag si Jeff nga, basig na iro, naara ba ni Carney? Mitubag ko nga, uy, malutas na day kog tinapaan ni sir. Ana lang ibutang sir kay kuhaon ra nako niglakaw nimo. Wa may ero di ari. Salamat kay sir ha. Wala yud ko maulaw nga nangayog tabang. Mitubag si Jeff nga, okay ra kayo ma'am. Naman sad ko'y ikatabang. Mao na to ma'am. Ari lang nako ibutang kay moadto na pud ko. Mitubag ko nga, sige. Salamat, yes sir. Amping. Kung mitubag siya, ikaw pod ma'am, amping permi. Lami yod kaayo magtambling-tambling oy. Murag okay rag dili kumukaon og 1 week. Mabuhi ra ko. Sumoto nga paglakaw ni Coast Guard, gikuha na nako yang hinabang.
karne nga manok ug baboy gyud nga naapay mga Knorr cubes, crispy fry ug ginisa mix. Kumpleto gyud kayo. Giluto gyud nako dayon kay gikan gud niya. Unang giluto nako ang manok, akong giadobo. Kanang lami gyud kaayo tanawon ba. Paghuman kay flex dayon sa FB ang adobo with a caption nga Chicken Patrol. Dayon after sa quarantine, balik na pod ko sa akong mga online business. Kay para pamugasay ug hapit na pod mahuman og quarantine akong kasen. Naan ako'y kauban sa balay ug katunga sa kaon. Pero wala na nag-chat si Mr. Coast Guard sukad atong paghatag niya hinabang nako. Naulaw pod ko kung mo chat kay asyumera kaayo akong dating ana. Kay wala lagi ko'y service kay wala pa kauli akong kasen. Tiis-tiisa sa pag-commute aron magkuha og mga stocks. Dool man pod ang city, gamay rag plitihan. Dahay time nga na ako gikuha nga tanom kay na ako'y na-contact nga buyer unya sa balay kwaon. Mao nga gabit-bit yung kog tanom nga naghulat og masakyan diha sa karsada. Nahurot yun akong pasensya kay walay ni hunong kay poros puno. Ug sa wala damhang panghitabo, dihay ni balik nga sakyanan. Kaingon kog muliko, ni hunong mangyod sa kuang atubangan. Pag-abre sa bintana, wala ko kaila sa naa sa front seat pero naka-uniform og Coast Guard. Diha pa ko nakarealize nga ang driver di ay si Jeffrey. Wala kayo nako maklaro kay gamas. Mingon si Jeff, "Ma'am, asa man ka?" Mitubag ko nga, "Oy sir, pauli na lagi." Mitubag si Jeff nga sakay na lang ari kay mo labay man mi didto. Mitubag ko nga, "Sure sir." Mitubag si Jeff nga, "Oh, sakay ari. Naa para ba kay dala?" Wala na ko nagpakipot oy. Giablihan pa ko siyang kauban kay gilisod ko kay gadala kog tanom nga Birkins. Tulo ka buo. Mingon si Jeff, "Daghan naman kag tanom nga dala ma'am." Mitubag ko nga, "Baligya ni sir. Panginabuhi ba?" Mitubag ko nga, "Baligya ni sir. Panginabuhi ba? Aron dili nami manginhas." Mikatawa si Jeff ug miingon, "Aw, maupod." Naputol pa mig chika kay dihay nanawag silang radyo. On duty man daay ni sila, nakisakay pa ko. Dali pod may nakaabot sa balay kay dool raman pod. Mingon ko, nga "Salamat sir, amping mo." Tubag si Jeff, nga "Amping pod ma'am." Lami gyud mo ambak sa dagat oy, ug magpakalumos. Ug maingon siya "Amping ma'am, manindog akong kabalhibuan man." Dayon pag-uli sa kong kasen, timing pod nga birthday niya, maong nag-celebrate mi. So nagluto-luto mi o gamay kay muanha man iyahang darling. Nag-invite pod kog kauban na kog duha, si Bayot ug usa ka bae. Pina-flex na pod ko sa cake nga naay "Happy birthday" aron ingnon nga ako'y ga-bake ba, with the caption of "Silent Celebration." Wa po na ko ibutang og kinsay nag-birthday. So mo to nga naka-chat o gahat si Mr. Coast Guard. Ingon si Jeff, "Happy birthday." Nagkatawa ko. Imbis kay nag-ilog miniding sa mic kay kinsay next mo kanta, gibalibag na kong mic oy. Dagan ko sa kwarto ug didto ko ni syagit-syagit sa online. Ambot nga no to. Ug may reply ko nga, "Human akong birthday sir oy. January pa. Akong cousin ang ga-birthday. Pero thanks." Then may reply si Jeff nga "Happy birthday in advance." Shotang Ines. Ang arrange kaayo na kong kama nagkagubot yun kay akong gipang balibag. Kumitubag ko nga, "Garaan ni Maseroy, pero thanks. Basig makahapit ka dere, daghan kay may giluto." Dahil mitubag si Jeff nga, "Sure."
Shootang Ines agad. Wa gyud mo balibad si Mr. Coast Guard. Bahala ang kwarto eh. Nangandam na pud ko kay mohapit daw si Mr. Coast Guard. Gi-orient na ko silang tanan nga naay moabot nga Coast Guard. Dapat mag-social distancing mi. Basig madakpan pa hinuon mi kay wala nagsunod sa protocol. Manghapit na ngit-ngit, diha na iyahang sakyanan. Nagpanikad na gyud ko nga moabre sa gate. Grabe kaayo. Grabe kaayo kay naka-uniform pa siya. Ug ako siyang giingnan nga good evening sir. Mitubag si Jeff. Biipod ma'am. Di ba ko maulaw ani? Mitubag ko nga, why dapat ikaulaw sir? Pagsulod na mo, smiling kay sila ug nag-social distancing gyud na orient good. Ingon akong kasan nga, be sir, come in. Maayo kay nakahapit ka. Then mingon si Jeff, nga happy birthday day ma'am. Nakasaad manggod ko ani ni Ma'am Vanessa. Shota jud. Gihimo pod kog alibay ni sir. Mura gipugos gyud nako pa. Sumoto nga hinukadan pa namo. Entertain kayo si Mr. Coast Guard. Kunya ang mga amaw gibiyaan mi sa kusina. Ako na daw ang bahala. Yatis ra. Ug ako'y bahala, dad-on ko ni sa kwarto nako ba. Bitaw, humingon si Jeff, kamura day sa mong igagaw aning balay ma'am? Itubag ko nga, oh sir, kining abroad naman tong gapuyo ani. Anti na mo. Kami nalay ni Puyo og bakasyonan po ni sa mong paryente gikan sa Mindanao. Taas pa kay ko gisulti ani pero nakalimot na ko sa uban. Mitubag si Jeff nga, dili pod hadlok ani nga kamurang duha mga babae pigyon mo. Itubag ko nga, walay kabalakan sir. Kay kamaoman pod mig self-defense. Tinudluan mig boxing. Then mitubag si Jeff, nga aw, maayo. Pagkahuman og dinner ni sir, wa na mo lungi og dili makakanta og bisag kasa before siya muli. Kay gusto pod kog makadungog ba, bahalag yabag at least agwapo ang gakanta. Nibalipad pa siya pag-una pero kadugayan, nipili nagkanta. Dali ayod ikasabot aning Mr. Coast Guard. Backstreet Boys man di ay idol aning Coast Guard. Drowning pa'y gipili. Pero pagkanta, shota. Padili-dili pero nindot man di ay ug tingog lakiha. Mura ka gianod-anod sa kadagatan. Tinanaway nami kay nakantahan na gyud og laming tingog among videoke. Maka-in-love man sa nigtingog si Mr. Coast Guard. Pwede na i-appeal sa Pilipinas Got Talent. Sa moto, ng mga pila ka buwan, naghinay na og abri ang mga salon kay GCQ na. Pero dili pa tanang trabahante gikuha aron maka-social distancing gyapon. Mayo kay napil ko sa nakabalik. Lakas ko sa moang boss. Sige gyapon mig chat ni Mr. Coast Guard pero wala na mi nakita kay busy siya subay sa kadagatan. Mga pila pa ko ka days nagtrabaho ni tawag man silang papa nako nga paulion sa Mindanao kay magpa-opera si mama. Kinahanglan kaayo ko nila. Kay nawori pod kay ko ni mama, nanguha din kog mga requirements aron makakuha kog travel pass. Na tinuod man nun akong alibay nga chat ni Jeffrey. Dali ra ko nakakuha kay negative man ko sa mga test. Wala na ko mo chat ni Jeffrey nga mulakaw ko. Naglibog kog unsay akong i-chat, maong nag-post na lang kog picture sa akong mga bagahe with a caption nga, goodbye for now. Feeling kayo ba? Padong na ko sa pier, diha pa ni chat si Mr. Coast Guard. Mingon si Jeff, gaay ko si mong number. Sa una ra gyud ko nagpanikad nga mohatag og number niya, pero wa gyud ko pangayo eh. Karon pang mulakaw nako. Sa moto nga gihatag pa nako akong number. Diha pa ko sa bus, padong pa sa pier, dihang kalit siyag panawag. Si Jeff, nga asa na ka? Mitubag ko nga, diha pa sa bus, pero hapit na ko maabot sir.
Mitubag si Jeff, nga diaan ako sa pantalan. Asa di ka mo biyahe? Syuta gyud kaayo. Gipaak na lang nako akong dila aron dili ko murag bua nga sige katawa ako rang usa. Ako siyang giingnan kung aha ko moadto ug ako po siyang giingnan nga mauli ko kay gipapauli ko nilang papa. Mitubag si Jeff nga text og niabot na ka kay kuhaon ka nako. Wala na yud ko kapugong. Nitan-aw na gud nako ang konduktor kay gingod-ngod nako akong nawong sa bag. Yati gyuning kiligontag daghang tawo eh. Sumoto nga pag-abot nako nag-text na ko niya. Pagani nako na send diha na sa kong atubangan. May pagka-flashman dahil ni si Mr. Coast Guard. Bingon ko, nga sir, ganina ra ka. Itubag si Jeff, nga karon pa pod. Mora ni imo ang gamit? Backpack o sling bag ra akong dalaan pero siya'y nagdala sa backpack. Sure, special kay kog porma kay Coast Guard akong dispatcher. Wala rami tingog naglakaw padung sa entrance sa pantalan. Lakas kay ko kay Coast Guard god ako ang dispatcher. Sige pa mig kasabit kay naamay manawag niya, kuhaon on tanako kong bag kay ako nalay mo padayon pero dili man niya ihatag. Dagat ra bagyod ang palibot basig makaambak og ahat ba. Kay gipasulod naman ang pasahero sa barko human og check sa akong mga gamit og papers ready na ko mosulod. Daghang Coast Guard sa palibot. Gipananaw gud mi sa mga pasahero kay bawal biya na ay mo dala sa mga gamit. Bagahe mo, bit-bitin mo biya. Pero ako, Coast Guard yun kadala. Abi siguro nilag asawa. Umingon ko, nga thank you sir. Tubag si Jeff, kanusama ka mo balik? Mitubag ko nga, wapagani ko kalakaw sir, pabalikon ako nimo. Mitubag si Jeff, kay basig ako nooy makadong adto ba? Lasyo, moambak yun ko sa dagat og wala pa ko'y biyahe. Mingon ko, welcome ang pud ka di adto sir. Mitubag si Jeff, nga wala raba ko magbinuang. Yate, lami na kayo ipanghapak og tawo anido. Ug ako siyang giingnan, adto na ka sir oy, basig dili noon ko modayon ron. Tabag si Jeff, sige, kay basig dili noon ka nako palakon. Nagatawa ko umiingon kog bye sir. Then si Jeff, nga open imong cellphone nig sakay nimo. Tabag ko nga, ha? Nga no? Mitubag si Jeff, na ako'y iingon. So ako nga ata tugon sa iyang ingon, nidali kog sakay sa barko. Pero nilingi pagid ko niya for the last time, kay na-miss na nako siya. Bitaw, gipataas rin niya iyang phone kay motawag siya. Diya pa ko sagdanan, nanawag na. Hapit pa nako mabuhian akong phone tungod kay nakulbahan ko. Ingon ko, nga sir? Then may ingon si Jeff, I love you. Let's na dyan. Tingala pa tong crew sa barko kay gisagpa na ko akong no. Kalimot kong ga-face shield ay ko. Kaingon mong good kog nagdamgor ako. Mura kog nayabag, ngawa nako mapugni. Pero mitubag ko, nga I love you too. Wa na'y pakipot pa. Pwedeng mo balik na lang o dili na lang ko mudayon. Miingon si Jeff, baliki ko dere aron dili ko mabuang ug pangita nimo sa Mindanao. Mikatawa ko miingon, nga copy sir. Dayon si Jeff, nga okay, pag-amping, I love you. Shota dyan. Gibalik pa gyud, maong nagkasaag na kog asa akong deck noon. Mitubag ko, nga I love you too. Amping po. Paglarga sa barko, murag nabilin manggihapon ako unahuna sa pantalan. Lami na mabot sa Mindanao ug paopera din si mama para makabalik ko dayan. Pagabot pa na ako sa pier sa Mindanao, gimingaw noon ko niya.
Nakita ako sa mga Coast Guard nga sige kog tanaw, basig naa siya ba? Nag-una na po dere. Bitaw. Expectation versus reality kay pag-abot na ko, quarantine na pod og 14 days. Kalagot. Dugay kay mudaga ng mga adlaw para nako. Pero nabawi ra pod og manawag akong Coast Guard. Mag-video call me kanunay og dili siya busy. Pero kung busy kayo, nga inyohang mana. Walay lingaw. Dayon human ako quarantine, negative pud ko sa mga test og nakauli ra gyud ko. Gilihok din ako ang mga kinahanglan ni mama aron mapaopera siya. Kay kabaliko na gyud ko sa Pikas Tampe sa atong nasod sa Visayas. Stress kay ng LDR kay basig nigbalik nako, nisakay na siya sa laing barko. Pero nagdugay gyud mi kay nagkakomplikasyon si mama. Dugay kay siya sa hospital. Usang buwan kapin nako sa Mindanao. Wala gyud undang among pag-ampo nga ma-okay ra si mama. Lod-luhod nako sa chapel, nakaampo na lang gyud ko nga bahalag dili na nako makita si Mr. Coast Guard. Mabuhi lang si mama. Pero wa gyud palibak si Coast Guard. Kalitlag panawag sa video call. Pag-abre nako, naka-BDA pa. Giingnan siguro ni Lord sa akong pag-ampo. Si Jeff, kumusta? Tubag ko nga, nagpaka-okay lang. Dili ka busy? Tubag si Jeff, break na mo. Lunch na. Ikaw na ka? Yate. Nakonsensya ko ani kay giampo gyud nako nga bisag dili lang may magkita basta ma-okay lang si mama. Gatiman yun og maayo si mama kay paryente na mo ang doktor og dako kayo na magpasalamat kay fighter kayo pod si mama. Duha ka bulan ako sa Mindanao kay ako'y gisaligan nila nga moatiman ni mama kay trabaho akong duha ka igsoon. Nag-aasikaso pod sa gamay namong kaumahan si papa. Niabot na yun og 3 ako ka bulan, ni Pasko na lamang og nag-New Year. Wala pa ko kabalik ni Mr. Coast Guard. Samuan ako nag-birthday kay dili pa gyud ko pala ko nila. Sa birthday nako, nag-flex na pod kog selfie nga nag-emote sa birthday cake nako with a caption nga, "Happy birthday to me. And I wish I can see you again." Nayabag ko kay nag-comment man si Mr. Coast Guard niya. "We will." Nanawag dayon ay. Nagdagan-dagan ko sa kwarto, bahala ang mga bisita. Ingon si Jeff nga happy birthday. Tubag ko nga salamat. Tubag si Jeff, manha na ko. Hapit na ko nga masumbag ang haligi. Maayo kay wala. Simento ra ba? Tubag ko nga, imong trabaho di ay diha. Dugay kay nakatubag si Mr. Coast Guard. Nahilom ang linya kaingon kog naputol na. Ingon si Jeff, dili pa gyud ka kabalik. Grabe na yun kaayo akong paak sa online. Itubag ko, nga dili pagyud ko pabaliko nila kay atimanon pa si mama. Busy pa pod si papa. Then itubag si Jeff, pero mo balik paligi ka dire. Itubag ko nga, ugod kay naaman ka diha. Si Jeff, nga good. Shotang Ines again. Lami kay paminawon ihang katawa sa phone. Napahimungtan yun nako. Ako ang online. Sa moto, nga kung nakaampo ko nga pwedeng dili na mi magkita ni Mr. Coast Guard, mabuhi lang ko mama, gibawi na nako eh. Sorry Lord, nag-change of mind ko. Bahalag dili di ay madayon ang kasal sa kumanghod, magkadayon lang ming Mr. Coast Guard. Hogid ko ibatasan nga pagkaisoon. Kay kaslunon man to akong manghod ni January. Gilakangan pa ko. Basig dili na noon ko makaminyo. Mao nga wala pagyud ko nila pabalik ka sa Visayas kay ako ang bridesmaid. Nya unya ako pagyod ang makeup artist. Nindot unta tog si Mr. Coast Guard pod akong partner ba. Pero saon man nga busy man siya go roving sa kadagatan sa Visayas. Lain noon ako ang partner. Pagka January 28, mo'y kasal sa kumanghod.
busy kay ko kay ako tanan ang make-up nila. Wala ra ba yun ko'y sweldo. Ako ang pinaka-last nga naka-makeup sa kong kaugalingon ug wa na ko matagad nga nanawag di ay si Jeffrey. 3 missed calls ra ba. Maong gitawagan ako sa video call kay nag-online man. Pag-abli niya sa video, diha pa siya sa higdaanan. Kalami gyud taparan. Hingon si Jeff. Magpapahaman. Shotang Ines. Buntag sayo ning kilok na pod ako ang tiyan. Tubag ko nga. Karon ra pod. Kasal sa kumanghod. Nya nihilom lang kadali. Nilabay siguro ang Ginoo. Nagpabisi-bisi na lang kog butang og lipstick. O ingon si Jeff, nga ayaw palabig pagwapa kay mahalin ka diha. Tubag ko nga. Ayaw pod palabig pagwapo kay mahalin ka diha. Tubag si Jeff, nga sold out na ko. Tubag ko nga, sold out naman pod ko. Shota dyan. Lamia lamang yun niya tan-awon nig katawa. Namatay ko siyahang Adam's apple. Nanangutana si Jeff. Kano sabi to ka mo balik ari? Tubag ko nga, basi next month. Tubag si Jeff, nga di pag yun sure? Tubag ko nga 50-50. Tubag si Jeff, nga sige na lang ko kuha. Hayate. Mura yun ko gigitik nga gaubo-ubo na lang ko aron matabunan ako ang isip. Ngayon si Jeff, I love you. Yate. Diha man day siya ay mga kauban kay dihay naninggit sa background og unta tanan. Mangunangutan ako kung kinsa to. Tabag si Jeff nga mga tuko to. Balik na ari. Hangyo na nako. Again, Shotang Ines. Makaatake og heart ning Coast Guard yun. Sumoto nga during wedding while nag-march na ako manghod. Nakunhon ako gunsa kay feeling kung ako na. Mukatawa ba ko? Umihilak. Kaya kung manghod, naghilak mangyod nga murag na pugos lang. Required yun ay siguro no nga mohilak og kaslon. Nakahilak na lang pud ko og apil. Well, diha sa reception gitupo-topo ko nila sa usapod ka groomsmen nga single. Ikasuroy man pod og mall pero adto gid ko sa Coast Guard nga nagadalag megaphone ay. Kay gitupo-topo lagi mi, sige may ka-picture nga kamerang duha. Giganahan pod ako mga paryente kay naunahan na lagi ko sa akong manghod. Pero naa naman ko yako Toa paligi nag-roving sa mga dagat. Dayon gipangtag nako sa mga pictures sa kasal og pinakadaghang comment noon kay katong amo ang pictures atong usa sa mga groomsmen. Mao na ba daw pod ni ako Yati pa jud kaayo kay ni like pa yun si Jeffrey. Pero wala ra mo comment. Ako na pod ang niuna og tawag niya kay basig unsay nay huna-huna. Nagbalod-balod na sigurong huna-huna. Pagtubag niya, banha kayang linya ug dagko kayog tingog iyang mga kauban. Ug ako siyang gipangutana kung asa siya. Mitubag si Jeff nga naa ako sa station. Tubag ko nga, unya na lang ko matawag. Mingon si Jeff, naa naman day kay Paris diha. Mayo lagi kinitawag ko kay mao gyud ang ginahuna. Tubag ko nga, itupo-topo rato nako. Mitubag si Jeff, ayo paliging dagat, babantayan pa nako. Yate, mao na ba ni ang hugot sa mga Coast Guard? Kawik ba? Bitaw, mitubag ko, balik na ko February, magkuha na ko requirements. Aron mo kalma ang dagat, atong palabyon ang bagyo. Nahilom lagi ang dagat. Wa na pod mo tingog, nagsige na kog kot-kot sa unlan. Kumayon si Jeff, pagdali, aron dili ka na ko maapas diha. Shota, ang kot-kot na himo na pong paak-paak. Sumoto nga gitugta na gyud kog mobalik sa Visayas kay diha na si Papa. Gitawagan ako dan akong boss nga naa pa ba ko'y balikan nga trabaho sa salon ay basig magsigir akog pangayo og ayuda sa Coast Guard. Kay daghan pud kog nasuki nga nagpangita sa akong magic, gipabalik gyud ko ni boss.
Pagkakuha sa mga requirements o negative ko tanan sa medical, impake dayon. Excited na kong maabot sa pier sa Visayas. Di pa ko sa pier sa Mindanao, kakita na pud kog mga Coast Guard. Yate, kada kita na kog Coast Guard, kulbaan man ko kay pariha maniyag porma. Diya pa ang barko sa Mindanao, nanawag ng Coast Guard sa Visayas. Nangutana si Jeff kung nakasakay na ba ko. Mitubag ko go. Tanong si Jeff, nga daghan ni mong dala. Tubag ko nga gamay raman. Pero aha kayo. Bugat kayo akong bag. Gakalisod yun ko sa tinod lang, kay diha pa'y gipadala ako ang kasen. Then nangutana si Jeff, o sa gisot ni mo. Mura mag-taxmate noon nga makig-meet up. Mitubag ko nga, naka-black shirt, blue jacket o black pants with sneakers. Tubag si Jeff, okay, pag-amping, paabot ko dire. I love you. Siyotang inis yun ni iyahang I love you. Makurat mo pud atong heart. Tubag ko nga, love you too, Coast Guard. Yate yun kaayo iyang katawa nga makapugto og pante. Dagat trabayod akong palibot, maayo kayo wa ko makadive og ahat. Dayon paglarga sa barko, nagsugod ng kulba akong heart kay I'm coming home na. Pero gisungog yun ko sa panahon kay balod kaayo akong biyahe. Dagko kayo og balod, unya nagtuya-tuya yun ang barko nga light ferry. Isugod nako gidagat kay murag mo balik akong makinaon yun. Ako rarabang usa. Horot yun ang white flower nako kay nagbalod-balod na pud akong tiyan. Unsaon mang tabukon pa magdagat ni ako ang gugma. Naluya yun ko sa biyahe. Hagardo versosa nako kaayo kay walay tulog. Kay sige ra kog pugong nga dili makasuka. Ang 4 hours nga biyahe na himong 5 hours kay mura magmatuwad ng barko yan. Basig ma-rescue noon may Coast Guard hinoon. Then doon lang sa pier na nawag day ang Coast Guard. Wala na ako matubag kay naluya na yun ko. Nya ready na kayo siguro mo rescue. Pagdunggo sa barko nakaginhawag yun ko og taman kay wala yun ko magsuka. Pagpanamin nako, arang luspada na tawon nako. Maayo kay nakamask og face shield, dili maklaro akong luspad nga dagway. Naghinayod kog naog kay murag akong feeling kay balod pa, bisag linaw na kayong dagat. Paglapas nako, diha na ang mga Coast Guard nga parehas og mga porma nga naka-BDA tanan, nakamask og face shield, og nakakap pa yun. Gisawayan akong pangita ang Coast Guard nga maka-heart attack. Pero di yun mailhan ay. Malipong kog pangita. Yan itoto ko sa nga nag-check sa mga papel. Siyotang ines. Naaraman di ay sa akong atubangan akong gipangita. Si Jeff. Mustang biyahe ma'am? Yate. Maayo kay nagmask ko. Kay wa na matakom akong bapa. Intubag ko nga. Balod kayo sir. Itubag si Jeff. Mauligi na kay tugay mo balik. Wala ko mitingog pag humaniyag siya. Pag mingon si Jeff, huwat na putag 14 days ani. Gihinay ra niyag ingon na, pero nakadungog ko. Giuli din niyang papel. Diretso sa bus ma'am. Sinyas dayon sa sunod pasahero. Istrikto ha sa Coast Guard oy. Naglakaw ko nga nagngisigyod nga nagpasalamat ko sa mask. Nilingi pa kog balik niya. Busy na siya nga nag-check sa ubang pasahero. Quarantine na pod ko og 14 days. Ang mga gi-quarantine nako daghan na unta kog nahimo. Akong kasen ang tighatod na kog pagkaon. Mura kog iroy. Huwat kanus ahat dan. Mapas mo gyud og ulay mahatod. Mao na kog mangayog ayuda sa Coast Guard oy. Kay naa naman akong igagaw. Pagpanawag ni Coast Guard, kaingon siguro og mangayo na pod kog hinabang. Ingon si Jeff. Mustang quarantine? Tubag ko nga, enjoy kayo, kaon tulog. Tubag si Jeff, kinsay tihat ni mong pagkaon? Yate, mura yud kog iro. Tubag ko, nga ako ang kasen. Tubag si Jeff, maghapit kog ma. Unsa may gusto nimo? Aha ka, automatic namang mohatag og ayuda ang Coast Guard ron. Tubag ko nga,
Ayaw na oy, dian naman akong cousin. Tubag si Jeff, lahi man puning ako Ihapit ra nako sa inyong balay ugma. Tubag ko nga, salamat daan. Tubag si Jeff, nga di human ni mag-quarantine, ako na po'y dala nimo. Nangutan ako kung asa. Mitubag si Jeff, nga di adto sa mua. Syotang Ines. Nadunlan ko sa iyahang gingon. Meet the family dayon. Quarantine pass regani to'y gipangayo niya, basig anak na po'y pangayoon sunod. Di ako prepared. Yate. Mangurog ang puntaan Coast Guard kay paspas man kaayo gunahuna. Bawal maginahinay. Kay February lagi to, unya 14 days akong quarantine. Naabdan pagyud ko sa Valentine's Day. February to man ko nagsugod. Suya kay ko sa mga post nga nag-date-date. Unlan ratawon akong ka-date. Pero, nabuhi akong dugo kay nakig-video call si Mr. Coast Guard. Nadawat nimo? Nangutan ako gunsa. Tubag si Jeff, na ako'y gibilin sa imong ig-agaw ganiha. Mitubag ko nga, wala pa man siya ni Ari, basin unya pa. Tubag si Jeff, malaya na to. Tubag ko nga, unsa day to? Mitubag si Jeff, nga buwa. Syotang Ines jud. Lami iduot akong ig-agaw, kay dugay gihato. Nag-emote pa ko kay kaingon kog dili uso sa Coast Guard ang Valentine's. Hintubag ko nga, dali arapod malaya. Unsa dito? Gumamela? Tubag si Jeff, nga rose to, o cake. Yate. Kitanaw yun ako sa bintana og nagpadulong na ba kong cousin kay lami na kayo ikahon og cake. Hintubag ko nga, tawagan rato na ako. Salamat yay. Nilabay na pod ang Ginoo kay nahilom na pod ming duha ug ni-appeal mi sa staring contest. Humiyon si Jeff, I love you. Tubag ko nga, I love you too, Coast Guard. Huwag nangatawa min duha. Sorry yun sa unlan kay nagkisi yun siya. After 14 days of taking masteral in quarantine course, graduate na pod ko. Grabe na yun akong bilbil. Di na yun mabasta-basta. Pagkagabi isa kong paggawa sa facility, nakuratan ko. Kay gikalit og bira sa kong agaw akong buhok. Walay batasan. Timingon akong cousin nga, Van, nagpatrol na pod imong Coast Guard. Tingala ko. Umingon akong cousin nga, tuwa sa gawas at tuba nga pagdali. Hayate. Papakoy panudlay. Giapuran ako sa kong cousin, nya giguyod na ko sa gawas. Naagi ay si Coast Guard. Naglingkod nga mura man hinuon ko gidagat nga nagtanaw niya. Ngun akong iagaw nga, Sir, unsa man inyo? Juice o beer? Hayate. Murag nagkinahanglan kog kape kay namugnaw ko. Lain man dining video call ug personal na. Humingon si Jeff, okay ra ma'am, gusto lang nako maistorya si Vanessa. Unanay, namugnaw gyud og tinuod akong mga kamot. Ingon akong igagaw, sure sir, magluto sa kuvan, tawgar ako nahuman na mo. Then may katawa akong igagaw. Gipaningot ko bisag gabi. Umingon ko, good evening sir. Tabag si Jeff, naa naman lagay sir. Tabag ko nga, naanad magod ko. Tabag si Jeff, kumusta man? Tabag ko nga, okay ra kayo. Tabag si Jeff, layo aman ka. Duol ra gud diri. Yate. Nawala ang protocol di ay. Pero ni paduol na rapod ko gamay. Pero yate kay si Coast Guard may ni duol og maayo. Niungot man akong babae. Maayo kay nikuha siya sa cellphone og gi-click sa camera. Selfie daw. Hingon si Jeff, ikaw picture. Aha ka jud kay ako'y gipa-picture, idi nag-selfie ming duha.
First selfie together. Sure. Nahilom na pud mi kinag-Facebook man ang Coast Guard. Nakatanaw ko kay gipaupos ra man niya iyang phone. Dako akong mata kay gi-profile man among picture. Hayate. Wa ko'y panudlay. Wala bisag lipstick. Bisag gi-filter na laman unta to. Wa nako ka-ek kay gi-post naman. Hayate dyan. Humingon si Jeff. Wa kay lakon ugma. Mitubag ko nga. Wala man siguro. Mitubag si Jeff nga. Ugma ta mo dong sa mga. Bakasyon na ko ron. Nablangko na akong utok kay duol kaayo ang nawong ni Coast Guard. Hayate. Ni balod-balod man ako ang tiyan ug murag muboto akong dugan. Samot kay nitanaw naman sa akong lips. Unya, mutanaw sa akong mata. Nya ni ungot na gyud ko. Ni blackout na gyud ko kay gigunitan man ni Coast Guard akong liog o gitakilid iyang ulo. Wa na gyud. Nipiyong na lang ko ug gi-enjoy iyang lips sa ako ang lips. Hayate. Nigunit na lang ko siyang t-shirt kay makaluya man iyang slowly but surely nga kiss. Wa na'y COVID na mo. Naulaw. Then mingon si Jeff nga nabawi ra ang 5 months. Bawi gyud kay naka 5 rounds mi. Sa kiss ba? Hayate. Undangan rag mo ginhawa gamay. Gamit yod iyang pagka-Coast Guard. Pwede na siguro pud kong magpa-training niya kay kamaon ako nga mo mouth-to-mouth resuscitation. Sumoto nga diha na siya nag-dinner kay nakaluto na kong kasan. Patas na may kay og na iyang darling, ako'y maopi. Karon, siya na pod kay wala iyang darling. Naan ako'y Coast Guard. Pag-uli, syempre hinatod sa gate na ako. Then mingon si Jeff, nga sayo taugma. Mitubag ko nga, sige, mag-alarm ko. Then mingon si Jeff, nga nakaingon ko dili nakamubalik ba. Mitubag ko nga, niingon bitaw ko mubalik ko. Then mingon si Jeff, sunod di nako mosugot og dugay. Shota. Nagpangita na kog unlan nga mapaak. Mitubag ko nga, copy sir. Then mingon si Jeff, nga I love you. Tubag ko nga, love you too, Coast Guard. Yati na yun, kay ni apas pa man og laing slowly but surely kiss. Murag naluya akong tuhod, maayo kay gisandig ko niya sa may simento. Mingon si Jeff nga, maadik ko ang imong lips ba? Lasa man og orange. Hayati dyan. Sige man kog kaog orange. Pangontra sa COVID. Wala pa gani ko kating nitilaw na pud siya sa orange. Kaya nakulangan lagi ko sa hay. Hayate. Gipatunob man ko siyang sapatos aron di siya kaayo magka-stiff neck. Nayabag yun ko kay maparaan kayo si Coast Guard. The next day mauna ang schedule sa pag-meet the parents. Sayo kay may nga nigikan kay 3 hours ang biyahe. 6 a.m. ko niya gikuha. Katulgon pa kayo ko. So dito na lang ko siyang sakyanan nga natulog. Gidala yun kog unlan for emergency. Pagabot sila ha, gikulbaan ko eh. Karon pa ko naka-meet the parents. Seryoso na yun eh. Atat na siguro kaayo kay nilapas na sa kalendaryo iyahang edad. 31 naman gud ni si Coast Guard. Ready na kayo magminyo. Pagabot na mo, naulaw ko kay naay daghang tao. Wala ko ma-inform nga birthday di ay sa iyahang igsuon. Hayate. Naulaw ko, lami man mo tago kay ginatan-aw gyud kog maayo sa mga bisita. Pagsulod na mo, isugat mi siyang mama. Mingon niyang mama, maayo kay nakauban ka day. Dali kay pasigi gutom na mo. Tabag ko nga, good morning te. Mingon iyang mama, doy, adto mo sa kusina, pakan-ana imuhang uyab.
Yate. Ulawa oy. Ing ani day ning meet the parents. Niduol po na mo ihang papa og suon nga birthday. Pamilya sa mga bayani man day ni si Coast Guard. Kay iyahang igsuon police pod. Pero minyo na. Iyahang papa kay retired army pod. Kasyalan di ay silahang pamilya. Kulang na lang kay Air Force. Sa kusina minangaon ni Jeffrey, diha iyang igsuon og asawa. Lugos man mabuka kung baba eh. Di ko kasakay silang topic. Pabisi na lang kog kaon, busog pa ko. Nilakaw na to iyang igsuon, then mingon si Jeff nga, wala makay tingog-tingog diha. Mitubag ko nga, maulaw ko eh. Hintabag si Jeff, ayaw kaulaw. Nung si mama, anhis na lang daw ta matulog. Mitubag ko nga, ha? Di day ka muli? Then mitubag si Jeff, nga bakasyon ko ron. Ihatod ra ka na ko ugma. Yate, di ako prepared. Wako'y kadala-dala nga pang ilis. Unlan raman akong nadala. Kinahanglan di ay nga Girl Scout ta ug kauban ning si Coast Guard. Sumauto nga gipahulam na lang kog pang ilis sa asawa sa igsuon ni Jeffrey. Maayo kay parihar miglawas. Pero aha ka jud. Kay pagkagabi ana, kaingon kog asa ko matulog. Sa kwarto man di ay ni Coast Guard. Yate, murag kaulion ko ba? Kaingon kog tapad mi sa asawa sa iyang igsuon. Bahalag ako'y ilis og diaper sa iyang bata. Panington pud dagdag ko ani ba? Kay naa pa man sila'y inom sa gawas sa iyang igsuon og papa. Og diha pod iyahang cousin. Ako ang unang gipasulod sa iyang mama sa kwarto ni Coast Guard. Kay basin daw nga katulgon ako. Kayati dyan. Di ako prepared. Asa ko matulog? Sa salog o sa iyang kama? Pwede adto na lang ko sa iyang sakyanan. Makatulog yun ko kaayo. Pero bahala eh. Nihigda na lang ko sa kama para makatug na ug aron inigmata kay buntag na. Pero yate yun, kay gisungog manoon ko niya sa text. Ingon si Jeff, tulog na ka. Siya may dyan, iyaharabi yun nga unlan akong giunlan. Wa nako paaka oy, kay basin manimaho pa noon. Mitubag ko nga, padulong na. Then mingon si Jeff, nga matulog na pud ko. Yate, asa raman akong unlan nga paakon. Huwag ako siyang giingnan nga tiwas sa diha. Mingon si Jeff, katulgo naman ko. Yati jod 100 times. Layo kayo ang dagat, wala ko'y kaambakan. Huwag ako siyang giingnan nga bago pa ganimo nagsugod. Then mingon si Jeff, niya kita, kanus aman ta magsugod. Syotang ines. Hapit na ko mabalibag ako ang phone. Humingon ko nga matulog na ko. Then mingon si Jeff nga katulgo na pud ko kay layo kayo ato ang biyahe. Pero ako siyang gingnan nga tiwas sa diha lagi. Then mingon si Jeff, padulong na ko nga mosaka. Yati na siya. Nayabag yun ko mootong nakatawag ko kalit ni Kasan. Bisag wala ko'y tuyo. Then mingon akong Kasan nga mitubag ko, ha? Mitubag po na akong igaga og, ha? Then mitubag ko, Then mingon akong Kasan nga, nabuang nakadiavan. Nga nung nanawag man ka, ni pauli mo. Mitubag ko nga, wala man. Then mingon akong Kasan, unya, yate. Diha na jud ni sud si Coast Guard. Gikulbaan jud kog taman. Mingon ko, si Ding ba? Na ospital daw. Ito baga akong Kasan, nga ha? Nga naman. Bisag okay pa kaayo kadtong bayot na ko nga friend, gi-ospital na nako. Umingon ko sa akong Kasan, nga ambot lang. Pero yate jud, naa na si Coast Guard. Nihigda na. Tapad pagyud na ako. Shota. Naminaw po.
Sumauto, nakulbaan ko kay nitapad na nako si Coast Guard. Pasumangil lalang ko sa pagtawag sa kong cousin kay aron basin makatulog na dayon siya ba. Nangutana kong cousin nga, tinuod ko fan. Mitubag ko nga, ambot lang lagi kay giingnan rapod ko. Then mitubag akong cousin nga, kalagsik pa tong bayuta, nagpatrim pagani ko adto. Sorry kay Ting, kay grabe na gyud akong kulba kay nitapad na ako si Coast Guard. Nibangon na pud ko, mura gyud ko og nabuang oy. Pagmingon ko, nga lagi oy. Dayon si RG ba? Naminyo naman day pod. Didto ko, nakaingon ko dili na maminyo. Hayates. Minus points na gyud ko sa langit sa akong kabakakon ba. Bisag wa gyud ko gi-invite. Pumingon akong cousin nga, bitaw, guwapa man day og asawa. Asa to sila gikasal? Og mitubag ko nga, di adto sa makabuslot pud og bulsa. Nilingi ko ni Coast Guard og natulog na ba. Kayate nga nagtan-aw man ako. Naghuwat man pud. Nisaka pa ihang kilay. Samot noon ko gikulbaan. Pumingon akong cousin nga, ilahapon na. Unya na Van B kay nanawag akong darling. Bye na. Og hoy na lang jud akong giingon. Kayate, gi-off dayon sa buwing yun. Pasumangin lang yun ko og text. Importante kayo kay si Smart ang ni-text. Then nangutana si Jeff. Busy man ma'am. Mitubag ko nga, kadali lang. Mo replies ako sa kong suki. Una lang, hayate gyud. Ni baka ko na kayo akong dila ba. Kadugay yun kog text, bisag ako arang kaugalingon akong gisendan. Mura yun kog buang ani. Nitanaw kog balik niya. Ahaka nga nagtanaw man gihapon ako. Patiently waiting si Coast Guard ug kanus ako mahuman. Ug ako siyang gipangutana, nganong nisaka naman ka? Mitubag si Jeff, nga katulgo naman ko. Di pud ko magpalabig inom kay naa ka. Lisod bitaw og hubog ni. Malaparo gyud na ako. Ug nangutana ko niya, ug wala day ko, maghubog day ka. Mitubag si Jeff, nga dili pod. Kayati ay, nihigda na lang kog utro. Bahala ng mga langit. Pero kay dako-dako pa dihang kama, dito ko sa kilid na gyud. Gamay na lang nga mahulog ko. Humingon si Jeff, mahulog ka diha. Mitubag ko nga, okay ra, dili man. Mitubag si Jeff, nga di bitaw ko mamaak. Kayati sa mamaak. Sa moto nga nisibog pud ko gamay. Humingon si Jeff, nga sibog ba. Mitubag ko nga, huy. Humingon si Jeff nga, gipasibog garagani ka nako kay mahulog ka dira. Din mingon ko, di man pug ko lihukan. Ug nangutana si Jeff nga, palungon na akong suga ha? Syutangin. Lights on or lights off. Mitubag ko nga ayaw lang. Ug mingon si Jeff, nga wala ko maahanad og magsuga. Yate. Di pod ko ganahan pero basig na ay mukamang ba. Pero nagpalong yun may og suga kay dili pod ko katulog. Kayati naligi nga pagbalik niya gihigda nga nidikit naman hinuon siya nako. Pati yun ako yang ginhawa sa kong aping. Yate. Nanindog akong kabalhibuan. Iyahang bukto ni patong nasa ko ang tiyan. Ang usa naasa kong uluhan. Di patong pagyod iyahang balhibuon nga tiil sa ako ang tiyan. Kayati na yun. Mura na kog istatwa. Wala na ko kalihok. Literal. Huwag si Jeff. Good night. Mitubag ko nga,
Then mingon si Jeff, aha ka na jud kay nag-inamang style na mi. Ug mingon si Jeff nga, walay good night kiss diha. Nayati na yun. Namugnaw na gyud ko. Umingon ko niya nga, ngit-ngit man. Nabuing nga sige man noon siya katawa. Yate, gilok kaayo kay duol sa akong tunggan ni katawa. Ug nakurata na lang ko nga diha na may nikis sa ako ang lips. Slowly but surely kiss na po. Nayabag na. Nanginit manon ko. Nakagunit ko siyahang apaga. Kay mura man kog mahagbong, nga wa man untay kahagbungan. Unya ni undang. Maora dayto. Ay kalain. Gumingon si Jeff, I love you. Syota agad ni iyahang pinakalit nga I love you. Gilok sa dulunggan. Dool kay iyahang nawong kay nabati yun na ako iyahang ilong sa kong aping. Yate, mura kog mayabag. Mitubag ko nga. Umingon si Jeff. Kadugayan ka ng imong mahimo na siya nga. Tubag ko nga. Yate man ka matog na ta. Trabaho ko man. Alas 5 ta mo gikan. Ang alas 5 mo mata, nahimo ng alas 9. Gukod lang may kato. Delayed na pod akong duty. Maayo lagi nga diha pa ko'y gibalikan nga trabaho. Kaya natulog paligi siya, maulopod ko mo gawas ug ako ra kay wala pa ko na close iyahang pamilya. Naligo ko daan siyang CR. Nabasa na ko sa dihang nahulog pabitaw na ako ang pang-ilis sa tubig. Kada kong yati dyan. Nabasa og maayo gyud nga lami kayo isyagit og litsyogas. Wala ko'y laing sinina. Maayo kay wala nabasa ang ako ang extra nga underwear kay nailaw man. Gihuman na lang na kog ligo kay wala ko'y sinina. No choice na kundi manawag og rescue. Gitawag na ko si Jeffrey. Mingon ko nga wala ko'y sanina. Itabag si Jeff. Gawas na. Yate. Kabaga sa kigol ni Coast Guard. Hayahay kayo. Mitubag ko nga. Buing. Gay kog sinina ba? Hulami sa ko adto ni ate. Then mingon si Jeff. Nga di bitaw ko mo tanaw. Mopiyong ra ko. Then ako siyang gingnan nga pagdali ba? Mitabag si Jeff nga yes ma'am. Pero dugay pa kong pinabot. Gitugnaw na ko. Yate. Mao ni rescue nga dugayan. Ug sa dihang naay ni abri sa kwarto. Ug mingon si Jeff. Musulod ko. Ngita gyud paagi ba? Mitabag ko nga buing. Itonol ra. Mingon si Jeff. Okay ra magmasulod ko. Yate. Ang tugnaw kay nahimo nga init. Dan ako siyang gingnan na nasulod og suway. Itunol na ba? Umingon si Jeff nga mao gihapon kay naa may CCTV akong CR. Shout ang inas. Nakahangad kog ahat og naabay ko'y CCTV. Naapo ni gamay si Coast Guard. CR unya butangan og CCTV. Yate. Maulaw pud ta. Umingon ko nga buang gido. Pagdali ba kay gitugnaw na ko. Ug sa diha pa niya gitunol. Yate yun. Gadali kog ilis kay basig tinuod iyahang giingon nga CCTV. Pag human na paniud to sila ha, gihatod na ko niya. Another 3 hours nga biyahe na po. Pero okay ra, kay kauban man ako ang Coast Guard. Bahalag 10 hours pa biyahe. Nakalabay mi og dagat, walang biyahe mi, gimingaw man noon ko nga maligo, sukad atong gibadlong may aning Coast Guard. Kaya wala lagi ko'y trabaho anang adlaw,
ug wala po siya lingaw, naghimo mig first date together. Sure, nang hapit ramig mall, palit og ilisan og pabikini kuno nako. Paghuman kay straight dayon sa may beach resort. Walay angay ikabalaka, kay Coast Guard akong kuyo. Kay sa tinuod lang, sige kog ingon nga moambak og dagat. Pero dili yun ko kamao mo langoy. Gamay ra magtawo kay Lunes man to. Diha nako sa iyang sakyan na nagilis. Bisog pa nahilis akong tinaguan sa mga quarantine. Nagtap bikini ko. Gitaguhuyan pa ko sa Coast Guard. Ug miingon si Jeff, nga lain akong bantayan ron ba? Shotang ines. Half pagani na ha. Pero paghukas niya siyang t-shirt, nayabag ko. Basta kay nayabag yun ko. Pag-abot na mo sa may mabaw, diha nako nilubog. Pagmingon ko, nga ani ratang mabaw kay di ko kamao mo langoy. Pagmingon si Jeff, wakay salig na ako. Yate, musalig pa ko sa dagat kaysa niya. Pero kay namugos man ang Coast Guard, gidalagid ko niya sa may lawom kayo. Yate, maopoy ampay niya kay nigakos man kog tama niya kay di na nako matugka. Kagahi ba sa lawas sa Coast Guard oy? Pagbingon si Jeff, naaraman day ni. Nagkakos pa ma'am. Ahaka, maogyoy ampay, yate kayo. Lain na kayo kay wakoy gitumban. Nagsalig na lang jud ko niya. Og mingon si Jeff, nga relax lang. Tubag ko nga no. Then mingon si Jeff, nga maghimo tag breath kiss. Tubag ko nga ha? Then mingon si Jeff nga, bukaha imuhang baba gamay. Aron tagaan ka na kog hangin. Inhale dayon. Pagkahuman, exhale na ko. Repeat ra. Inhale, exhale, and relax. Mitubag kog, ha? Umingon si Jeff, nga salig lang. 1, 2, dayon mi syagit na lang jud ko. Shotang ines. Kadaghan sa natawag na kong yate, kay gibira naman ko niya sa ilalom. O pa na ako makuha iyahang mga instructions. Ug didto ko nakatilaw sa giingon niyang breath kiss. Murag nag mouth-to-mouth resuscitation. Shotang pagkiss niya, nga gipabuka niya akong baba. Pagbuga niya gahangin ako, mayo kayo o kalimot o unsaon pag-inhale. Pero mga 5 seconds ra ko taman. Kay paghatag niya gahangin ako balik, natukan naman ko. Yate, gibira na nako iyahang buhok. Moday ning naa sa mga drama. Hadlok, pero lami. Pagkabantay niya nga nagpanik nako, gibira nako niya pa ibabaw. Aha kayo. Mamatay ko tungod aning training kano sa Coast Guard. Dahil nangutana si Jeff kung okay ra ba ko. Mitubag ko nga, hapit ko mamatay. Buing. Nikatawar ang buwang, yate yun. Gumingon si Jeff, nasalig lagi na ako. Unsa man, usbo na to. Then mitubag ko, nga usbag suway kay mo langoy gyud kog ako ron. Og nahilom na pud mi. Mauli gining kahadlokan nako kung mahilom na siya, nga magtan-aw nako kay naagyoy laing hunahuna. Mingon si Jeff, nakulangan man ko. Then mingon ko, bantay karon, naarabay mga tao. Mingon si Jeff, nga adto ta sa walay tao. Hayate, ako ngisi wa na matangtang. Pasumangil lang ko gakos niya. Maayo kay gamay ragyod ang tao. Mingon si Jeff nga, I love you. Tubag ko nga, I love you too. Akong heart yun kusog nagbuto-buto. Kayahang kamot ni gunit naman sa string sa akong bra. Hayate. Huwag akong gitawag ihangalan.
Mitubag ra siya. Huwag ako siyang gingnan ang imong kamot. Then mingon si Jeff, nag-sure na kog nabangan bagtarong. Mingon ko, nga niluag man lagi, wa man na nimo gitar. Ka, gikatawan ko sa buing, gitangtang manoon. Yate, ni samot kog akos niya kay basig matangtang tanan. Bisag na salipdan ko niya, nag-atubang man ko sa resort. Siya kay nagtalikod. Basin pa lamang na ay mulabay nga mananagat. Huwag ako siyang gingnan, nga ibalik ba? Mitubag si Jeff, nga dili man klaro. Damiingon ko, nga ibalik lagi. Damiingon si Jeff, nga unsaon man ni pagbangan. Mahubuan po tagwala sa oras aning Coast Guard. Huwag ako siyang gingnan, nga yate. Ibalik good. Mitubag si Jeff, nga di na ko kamao. Hugmingon ko, nga Coast Guard, dili kamao mo bangan. Pagdali ba? Pero miingon siya, nga ikaw na lang bangan, gunitan na rakan ako. Ako pod si tanga ni buhi pod ko niya, kay gibangan ako akong likod, bisag kalisod ko. Yati yun nga Coast Guard, kay wa pa na ako matarong upangan. Slowly but surely kiss naman ko. Shotang na. Mao di ay plano. Nagkalisod na kog asa mo gunit sa hikot ba o niya. Kayate yun aning Coast Guard oy. Paseluan na lang sa nakita namo o sa nakabantay. Maayo kay dili kay init ang adlaw. Nangapagtong untaming duha. Kaingon kog muhaw-as nami. Taman raman di ay sa makatugad nako kay musawom daw siya. Kay gitugnaw lagi ko, naghinay-hinay kog langoy pabalik. Nakuratan ko kay diha may nigonit sa kumpaa. Hayate, kaingon kog unsa, gisipa na ako. Pagtunga kay si Jeffrey, murag iyahang nawong gyudtong nasipahan ako ba. Gumingon si Jeff, nga sakita man manipa ba, mabungi man puta. Tubag ko nga, buing, kaingon ko gunsa. Dinota na si Jeff, nga asa manday ka. Tubag ko nga, uli na. Damingon si Jeff, unyara, wa pagani ko matagbaw. Shotang ines, ka, tagbawon pa di ay ninako siya. Wagid ko'y daganan aning Coast Guard og dagat na. Gidala na pud ko niya sa lawom. Hayati yun. Hapit na mi usang oras sa dagat. Huwag ako siyang giingnan nga Jeffrey, gitugnaw na ko. Tabag si Jeff, ngagakos lang kaayo. Init man ko. Hayati. Mura na gyud kog nayabag nga sigig ni siya. Umingon si Jeff, nga Van, nakasal na ta. Ahaka jud kayo. Hapit jud ko malumos sa akong laway. Nakuratan kayo ko. Umingon si Jeff, nga pakasal na ta. Mitubag ko nga, buing o. Then mitubag si Jeff, wala ko gabinuang. Grabe rabang hinawat na ko nimo. Mitubag ko nga, dali agad. Mitubag si Jeff, ngon sa may dugaya na to, mubo ra atong kinabuhi. Mo 32 na ko, wala pa ko kitag liwat. Hayate, liwat yudi ay giapas. Then mitubag si Jeff, nga nagampo raba ko adtong adlaw, nga makakita na kog babaye nga hatagan na kog liwat. Diha raman di ay nanginhas. Ug wala ko makalingi sa dagat, malabyan na ra siguro mo namo. Ug dili ka na ako mabadlong. Ug ako siyang gipangutana, na love at first sight ka, sir? Yate, wala mo tingog si Coast Guard, nikatawa ra siya. Love at first sight gini ba? Kakita siguro og Sandara Park. Ug wa ko mag-effort nga mangita niya, lain ang gilumsan anig I love you ba? Umingon si Jeff,
Dugay na gyud kaayo tong 5 months na akong hinuwat ba. Hapit na ko mahotdan og pasensya adto. Pag mitubag ko niya, patience is a virtue, sir. Umingon si Jeff. Sunod buwan, nangutan ako unsa. Mitubag si Jeff. Ang kasal. Yate. Makurat-kuratan po taaning Coast Guard. Abtik pa sa kilat. Umingon si Jeff nga manawag ko sa imong pamilya sa Mindanao. Syota yod kay loading na inyohang manang anak. Dan mingon si Jeff, unsa man. Dan mitubag ko nga karong tuig ka gikasal akong igsuon. Malas daw na. Dan mitubag si Jeff nga malas og wa pa ta magpakasal nya naa na kay liwat. Nagloading pa yun inyohang manangoy. Wa man ta ma-prepared lagi. First date marriage proposal diretso. Di ta makuyapan ana. Kapaspas yun mo tuyok ang kalibutan ni Coast Guard. Murag usang tuig na ang usa ka buwan. Dan mingon si Jeff, pero tagaan ka na kog panahon. 1 week, pangutanon ka na kog balik. Damingon ko, kunyag dili ko masugot. Mitubag si Jeff, nga itaban ka na ako. Pwedeng sa option 2. Bitaw, itaban na lang ko, sir. Moto'y first proposal sa Coast Guard. Kidala kog lawom. Mga alas 6 na yun may nakauli, kay nangaon pa mi. Gabi na kayo siya mo biyahe sa ilaha. Dugay pag yun ko niya gipagawa sa iyang sakinan. Yate. Makayes kog ahat ba? Pag ako siyang gingnan, nga amping sa biyahe. Mingon si Jeff, I love you. Unlimited jod ang I love you sa Coast Guard. Huwag mitubag ko nga, I love you too. Kayate pag yun nga padong na kumugawas, nga nakabalik og lingkod, kay gibiraman niya ako ang bag. Slowly but surely kiss again and again. Na-addict yun sa orange flavor. Pero yati yun, kay nilawom man ang slowly but surely nga kiss. Sama sa lawom sa giliguan na mo. Grabe na nakong gunit sa iyang t-shirt. Murag hapit yun to nako magisipa. Pero makakontrol pud biya ang Coast Guard. Kay makahunong rapod. Mingon si Jeff nga 1 week maghuwat ko. Dili ko mo text, dili ko mo tawag, dili ko mo chat aron makahuna-huna kag tarong. I love you. Yate. Grabihag consequence ang Coast Guard ay. Pantoson man ta. Pero gitinood yun. Kaya ni chat ko niyag nakaabot ba siya agtarong gabi eh. Wag yun may reply. Sin zone ko. Bisag like, wala jud mo. Nisugon ako duty sa salon. Daghang mga nanay ag naghulat na ako. Martes okay pa. Kay busy man pag Miyerkules. Niyanam na kog kamingaw sa Coast Guard. Gitinood gud niya iyahang gingon. Pag Huwebes, busy na pod kay daghang customer sa salon. Busy kayo ko. Pag uli, kapoy na. Pag Friday, gimingaw na pod ko sa Coast Guard. Sige ra kog tan-aw sa mong mga pictures. Mura man kog na byuda. Pag Sabado, mingaw na yun kayo. Nayati na. Natintal kog mo chat, pero sinzone ra akong nadawat. At pagka Sunday, wala ako'y trabaho, kay mao manay day off na ako. Walay lingaw sa balay, kay nilakaw akong kasan. Nagluto-luto akong popcorn, dayon tanaw og K-drama. Yate jud. Gimingaw noon kog samot sa Coast Guard, labi nag kissing scene. Mayabag kog magpuyo ako sa balay, maong niadto kog dagat oy. Kay hunas man to, bisag ako ra sa maligo. Diha man po'y mga nanginhas. Lubog-lubog ko adtong mabaw.
selfie dayon sa dagat with a caption of "Loving the sea just like loving you." Imot-imot din pag may time. Niya kayati ra jud kini chat ra magkalit si Coast Guard. Mingon siya nga padulong nako diha. Nakuyawan ko Hapit nako mobihian akong phone. Lutaw unta to. Di ba ugma pa man mo 1 week? Nakulbaan ko mura man ko og bitayon. Natulala na lang ko sa dagat ug unsa toy desisyon nako. Wala lang ba ko nagdamgo ani. Nangutana ko nilang mama ug papa ug sila gulang naman kaday. Dili naman ka bata. Ikaw mo desisyon ana. Nakahangad gyud ko sa langit ug nakaingon nga Lord, dungga ang ampo sa ordinaryong babaye. Mo na ba kini? Siya na ba? Siya na ba ang akong man in my dreams? Ang maghuwat nako sa altar? Ang kauban nako matigulang? Di ba Koreano akong gipangayo? Nganong Coast Guard man imong gihatag? Di ba ko magbaso, Lord? Mura gyud kog nayabag nga nag-istorya na sa akong kaugalingon. Maayo na lang kay layo tong mga nanginhas. Samot kay diha na siya nanawag na ako. Ambot lang sa sagbot nga nakahilak man ko nagtanaw siyang surname, nga future surname na ako. Nalipay ko, unsa ba yun? Wala ko kasabot sa akong gibati. Ni kaduha na siya tawag, nga wa na ko matubag. Unsa ba yun? Kamo, unsa ba yun? Tabang mga kalangitan. Kay wa man ako matubag, ni text ang Coast Guard. Humingon si Jeff, nga okay ra ka diha. Padong nako sa imuhang gilikuan. Yate, nilingi ko sa kong luyo. Diha siya nagnaog sa hagdanan. Kakulba na jud nako. Dili na mabangbang. Kulba nga gusto na lang nako mag-anod-anod sa lawon. Nakahilakid kog taman. Lord ba? Tubag ako ba? Yes or no? Nayabag na gyud ko ana. Nakadiman pa ko kilat Lord og no. Dog-dog og yes. Pero walay paki si Lord kay linaw kaayong langit. Nanam na og kadol ang Coast Guard. Nisamot naman nun akong hila. Nayabag. Mura ko giaway. Magbentot-bentot na lang ba ko Lord? Yes ba or no? Walay all of the above. None of the above. Yate. Paspas kay lakang ang Coast Guard. Bisag nabasa na iyang sapatos, isamot kay ni daga na gyud padong nako. Oh my God. Pagdali og reply Lord. Nisamot akong hila kay kinahanglan na gyud ko motubag. Magminyo na gyud ko Lord. Andam na ba ko mobantay og bata? Hingon sila nga sakit daw kaayo mga anak. Ready na ba ko? What do you think, Lord? Quarantine pass naman unta tong pangutanan niya. Nganong niabot naman mi, so will you marry me? Dali ra siya nakaabot kay nagdagan mangyod. Pag-abot niya, iya akong gipatindog. Mura magmaluya akong tuhod. Unang utana si Jeff sa kuha. Nganong naghilak man ka? Nag-atubang ragid ko niya nga sige gunahon na kung yes or no ba Lord. Inuuta na si Jeff nga Van, okay ra ka? Pero yate yun. Nasa man yun Lord? Deal or no deal? Then mingon si Jeff, gimingaw ka na ako? Kabaga sa kigol sa Coast Guard. Nabala ka na yun si Coast Guard kay sige naman ko gihilak. Gitrapuhan ako niya siyang t-shirt nga murag bata nga nasaag nga nakitaan samahan. Ako kay sige rag tanaw niya. Nagunahon na pag yes ba or no. Ikaw na ba yun Jeffrey? Di ba ka malabay na ako kaldero og luwag? Mula ba baka kaglampin? Muilis baka kag diaper? Nganong nagdali man ka?
na kay biyahe. Tungod sa kadaghan sa kong pangutana, wala nako kahibalo og unsay ipangutana, maong nihilak na lang ko. Yate, kadrama nako. Gikan manggod ko nagtan-aw og K-drama. Umingon si Jeff, mura man ka giaway. Unsa may problema? Then mitubag ko, nga Jeffrey ba? Umingon si Jeff, ngano lagi? Ayaw sige gila. Tinungtan ako niya, nga 1 week na. Mitubag si Jeffrey, nga o. Hayate, di ba Lunes to siya nangutana? Then may tubag si Jeff, nga wala na ko'y tarong tulog fan. Urgent na yun kayo ni. As in now na Tito Boy. Tinungtan ako niya, unsa tayo mong pangutana? Di ginhawa o niya siya glawom. Unya diha siya gikuha sa iyang bulsa. Pagpakita niya, isamot ko gila. Oh my God, Lord. Naana ang mahiwagang singsing. Humingon si Jeff. O Vanessa, dili ko mo promise nga kanunay ikaw akong priority. Dili man ko perpekto nga lalaki, pero maningkamot ko nga mahimong maayong bana og amahan. Wala yun ko'y duda nga ikaw na yun. Ug wala yun ta kahibawo sa ato ang kinabuhi, Van. Gusto na yun ka nako nga mahimong asawa. Pwede ba nga mahimo pud ko nimong bana? Yate yun. Nihilak na kogtaman sa iyahang giingon. Seryoso kaayo ang Coast Guard. Sa dagat yun kanunay ang proposal niya. Pero bahala na ang mga langit o bahala na si Lord nga nagkaon pa siguro. Nigakos ko niya bisag basa ko o gasige lang jud ko gila. Huwag akong giinan si Jeffrey. Nga silosa ko. Mitubag si Jeff. Nga siloso man pud ko. Siyang giingnan nga arte ko kayo. Tubag siya nga agwantahon ako. Yate ka. Unang utana si Jeff. Unsa man? Huwat na pod ko 1 week. Humingon ko niya nga isuot na. Nangutana si Jeff ang ako siyang giingnan sing-singgod. Mitubag si Jeff nga mura magnapugos. Huwag ako siyang giingnan nga yes na. Pakaslan ka nako, Coast Guard. I love you. Isuot na nako ang sing-sing. Now na. Ug naa palaman mi sa lawod ug naay barko, muramig si Jack ug Rose. Bahala gyud ang mga nanginhas kay nagkakos gyud mi sa dagat. Nanginhas ra sila pero free nga nakita og K-drama. Live with no commercial break. Yate. Pwede na kaayo mi mag KMJS na yan. Masig na ay naka-video ad to ba? Feel yun na ako nga malipayon kay ko sa kondisisyon nga pakasla na si Coast Guard. Wapod ko'y duda pero naay kahadlok pod nga unsa ba. Wa man gud ma-reply si Lord. Siya rabi ay nagtupo-tupo na mo. Wala pa ang kasal pero grabe na akong luha. Umingon si Jeff. Nga adto ta sa inyong balay. Manawag ko si imong mama o papa karon. Aha ka na jud. Turo na gyud. Magminyo na ko. As in now na. Magminyo na ko, Lord. O Lord, hangtod karon walay response si Lord. Sumoto nga paguman sa mong taping o K-drama sa hunasan. Nang uli mi sa balay kay manawag si Jeffrey nilang mama. Well, diha pa ko sa kwarto kay gikan ko nagbanlaw. Unya si Coast Guard gipabili na ko sa sala. Nagsigil na kog tanaw sa singsing. Handian na gyud, Lord. Naka-yes na gyud ko. Wala pa ka ni response. Emotional gyud na ko anang adlaw kay nihilak na pud ko nga nagtan-aw sa singsing.
Mao na gyud ni. Wala na ibawi ay. No retreat, no surrender na gyud. Nagsige gyud kog ampo. Nga Lord, unta wala ko'y basulan. Gisalig na nako tanan nimo. Kay ikaw bitaw ang nagtupo-tupo namo ni Coast Guard. Ikaw nagplano namo, dapat tiwason gyud nimo. Nag-imot-imot pa ko sa kwarto, maong dugay ko kagawas. Pagawas nako, knockdown ang Coast Guard. Nakatulog. Tinuod yun ay iyang ingon nga wala siya'y tulog. Kaluoy ba? Basa araba pagyod iyang t-shirt kay nigakos makuniya. Motong ako siyang gipukaw, ug ako siyang gitawag, pero tulog yod kaya wala nitubag. Ako'y naluoy nagtanaw. Motong gipukaw yun ako kay basa iyang t-shirt, mapanuhutan unya ang Coast Guard. Umingon ko, nga Jeffrey, huy, basa imong t-shirt. Basa imong t-shirt ba? Pero syutang inisjod kay nibangon ra magkalit o gihukas iyang t-shirt. Nakatulon kog laway oy. Umingon siya nga patulgas ako si mong kwarto be. Katulgon man ko kayo. Unya rata manawag. Kung ako siyang giingnan na andamon sa nako. Yate gyud kay gidali-dali kog balik sa kwarto kay hipuson nako ang angay hipuson. Ang mga kabog ug kwaknit nako makit-an unya sa Coast Guard. Pero wala pa ko nahuman. Nisulod na ang Coast Guard ug nihigda diretsyo sa kama. Ug maingon si Jeffrey nga makatulog og tarong ani ba kay humot og Vanessa. Shota jud. Aha ka. Ayo kay nakapugong ko nga mabalibag unta nako niya ang mga panty nga akong gigunitan. Yati oy. Gahukas ra bagyod siya. Murag ni init sa kwarto maong nihinay-hinay na kog gawas. Dugay gyud ni mata ang Coast Guard. Mga 7 PM na nakaluto na kog panihapon pero wala gihapon ni mata. Grabing tulog oy. Wala pa mi makatawag nilang mama. Ako ra pud sa ana kay si Kasen kay biyahe na pod. Sunod adlaw pa muli maong nakulbaan ko kay kamerang duha ni Coast Guard. Unya, duha-duha og makauli siya kay dugay lagi ni mata. Yate ay. Makapang sign of the cross puta nga unta, way mahitabong dili ma. Sunod buwan pa among honeymoon. Ma-advance unya, maong gipukaw nako kay manihapon na aron makauli siya. Pagsulod nako, tulog kayo siya. Nagakos pa sa unlan nga permi nakong mapaak. Yate. Ug ako siyang gitawag, mitubag ra siya. Yate. Gamata naman di ay ang kanahan. Ug ako siyang giingnan nga mangaon na ta. Aha ka. Mura naman mig minyo ani. Gipukaw ang bana kay gikan na hubog kay nagtagay sa silingan. Umingon si Jeff, nga lain may gusto na akong kanon. Ahak na yun. Nabunalan lagi na kog unlan ang Coast Guard. Maahat raputag panginit. Kaming duhara ang nanihapon, mingaw kaayong balay. Bisag kasluno nami, mailang man gihapon ko niya. Paspas lagi kaayo ang tanan. Ug mingon si Jeff, karon ko manawag si mong papa ug mama. Mitubag rapod ko nga sige. Wala pa gyud ko maanad niya. Mauwaw pa man ko. Nakulbaan ko kay imbis nag-atubang raming duha. Giguyod man noon niya iyang lingkuranan, niya nitapad na ko. Yate. Nilihok na pod ang Coast Guard. Ug nangutana siya. Hilom lagi ka. Natural gikulbaan. Nabay gikulbaan nga sigig tagaw-taw. Ug ako siyang giingnan. Wala man. Basig mabukog ko aning isda ba. Concentrate lang sa. Mingon si Jeff. Natanaw ra gud nako. Mitubag ko ha? Mingon si Jeff. Natanaw nako ba? Gikulbaanon kog samot ba? Maong nitanaw na lang ko niya ug aron dili halata, nitanaw ra ko siyang liog og dili sa mata.
Nangutana ko niya kung ano. Dinmingon si Jeff, wala ka magduha-duha. Mitubag ko, ha? Akong heart pwede mo collapse. Ang kunon yun ako nga nagduha-duha pa ko ana, kay paspas lagi ang tanan. Nashock pa ko. Ug nangutana si Jeff, nga nagduha-duha ka nga magpakasalta. Gipitok-pitok na lang nako kung mata, kay mura man kog kahilako na pod. Wala pa gyud na humandiay ang yes or no ani. Manawag na pod ko ni Lord. Lord, basin bakante na kadiha. Mitubag ko nga, wala man. Mingon si Jeffrey nga, Van, kay bawo ko nga nagdali-dali ra kayo ko. Pero di ko gustong naay sayangon nga panahon. Sukad atong pagkamatay sa akong kauban, na-realize na ko nga wala ko kay bawo sa akong kinabuhi. Mao na nga labong naatay higayon, dili na ko sayangon. Namatay din ang kauban ni Jeffrey nga Coast Guard pod while on duty adtong 2019. Close daw to kaayo niya kay kauban sila nag-training og single pod nga parehas niya. So gi-share ni Jeffrey nga pakaslan gyud nako siya as in now na. Mo nang anang gabi iha, nanawag mi nilang mama ug papa og nagsabot sa kasal namo nga sunod buwan. Wa nay dugayon pa. Mobo ra daw atong kinabuhi matud pa sa Coast Guard. Pero tungod lagi kay pandemic og mag-quarantine palagi og 14 days, pag-abot og pag-uli og daghang panahon og kwartang mga gasto, ningon silang papa nga bahala na daw mi sa among mga kaugalingon kay gulang nami. Dili pud siya kabiyahe kay naalagi si mama ug ako pong duha ka igsuon mahadlok pud sa kwarta og panahon nga masayang kay urgent lagi amo ang kasal. Wa gyud ni dong sa akong pamilya. Kalami gyud kaayo sa ko ang kasal. Akong kasen ra intawon ako ang pamilya nga moaten. Kalami gyud kaayo pang duklon sa akong mga kadugo. Pero nisabot na lang pod ko kay lagi pandemic pod og rush kaayo among wedding. Solo flight gyud kong magmarching. Dayon fast forward na ta sa kasal. March 20, 2021, ni Aidu nako ni Coast Guard. Dali kayo nakahimog preparation kay nitabang pod ang pamilya ni Coast Guard. Sila'y halos tanan nilihok. Supportive kayo sila. Labon akong kadugo, yati. Igo ratawon sa congrats og best wishes. Mobawi ilan daw sila og kami na po'y mo bakasyon dito. Paayot ko'y stress akong kasal. Sukod-sukod lang ko sa wedding gown. Pili og motif, pero ako ang nagama sa mga invitations. Simple ra kayo. Wala na'y wedding entourage nga daghan. Mga sponsors ra og parents og kami ni Coast Guard ang mopaso. 60 ra gani ang invited kay lagi mo sunod yun sa health protocol. Invited ang kauban nako adtong nangaligo mi nga gibadlong mi ni Coast Guard. Kay sila biyay witness sa pagkayabag nakong pangitaon sa Facebook si Coast Guard. Dako pod sila natabang. Siyempre dili kalimtan na akong boss kay lakas biya ko kaayo niya. Maura tawan akong close nga family sa kuang kasal. Unya ka Jeffrey, iyahang pamilya o pili nga paryente. Diha po'y mga kauban niya nga mga Coast Guard o ilang station commander ang invited. Ako lang yun ang murag nawala nga iring kay walay pamilya. Pero tuloy pa rin ang kasal. Walang makakapigil sa amin. Pero katong gabi sa wala pa ang kasal, ni check-in midaan sa kong cousin og sa mama ni Jeffrey og asawa siyang isuon sa Garden Resort nga mao'y venue reception sa kasal. Ang mga boys pabilin sa balay. Gi-close na gyud nako sila kay mahimo na biya nako silang pamilya. Kami sa kong cousin sa karo. Yate. Wa gyud ko katulog oy. Mo ni ang kaslon nga nagbilar. Una pang naghagok ako ang cousin. Yate. Di gyud ko katulog. 10
PM na. Maong nanawag ko kang Coast Guard. Unang ring pa lang, gitubag dayon. Minanguta na siya. Wala pa ka natulog. Mitubag ko nga, ikaw gani. Mitubag si Jeffrey. Makatogar siguro kog tapad na tang duha. Maayo kay natog na si Kasen, gapakpaak na pod ko sa unlan. Mura na gyud kog ilaga aning dagwaya. Uga ko siyang giingnan nga matulog na ko. Mitubag si Jeffrey. Nga sige, tulog tarong kay di ka patulgon ako ugma. Mitubag ko nga buing oy. Mingon si Jeff, lagi, bantay lang yun ka na ako ugma. Wara ba ko'y tarong tulog tungod nimo. Yate, hapit na nako mahapak akong kasin nga natulog. Kayate yun aning Coast Guard ay. Motong gipugos yun ako katulog aron walay ay bags pagkaugma. Pagkabuntag, mga 8 gipukaw na yun ko ni Kasin. Kay mangandam na daw may. Lami pa kayo matugoy. Siya pa'y excited kaayo kaysa nako. 3:30 pa man gani mag-start. Kaya maapas ko no lagi mi sa pictorial sa sunset. Sure. Kaya lagi ako na ang bride, lain sad og ako gihapon ang mag-makeup sa akong self. Akong boss ang makeup artist na mo og si Ding ang hairstylist. Gamiton yun ang mga bisita ba. Pahimoslan yun og maayo. Nisugod na pod ko og kakulba ani kay basig matapilo ko ba tungod sa kakulba. Uwaw kayo. Dili na ra ba pwede nga mo take to. Nag-video call silang papa og mama nako sa wala pang kasal. Nakahilak na yun ko og taman nga wala pa ko gikasal. Gusto unta nako nga naa sila nga maghatod nako parehas sa kumanghod ba. Yati ay. Sakit kayo sa heart nga once in a lifetime raraba yun eh. Pero sala pa naman ni Coast Guard kay nga nung bitawng gadali-dali. Mingon akong papa nga pagtarong na diha Vanessa. Mingon ko, nga no, daot day ko pa. Mingon ako mama, nga labaw pa day. Ayaw pabadlong anang Jeffrey kay murag gugmaan raba yun na nimo. Wa na gyud makahuwat. Mingon akong papa, nga unsaon man nga gusto unta namong muanha pero unsaon po nako nimong mama. Di mabuhi og wala ko. Ang akong mga ginikanan nga grabe kayo kasweet. Ug mingon ako mama, nga di na parehas ng dalaga og minyo dayha. Basin kaingon kag parehas ra. Na nakay banang at timanon og dili na pud ka makabot-buot og imo. Magtuman ra piyud kag imo. Gahi kay kagulo. Yate. Grabe maka real talk akong ginikanan. Makasakit sa heart. Sakit pa akong heart kaya wala sila dere. Punan pa yun. Di ba Lord? Sige ra kog tanaw sa oras. Dali ra kayo yun. Namugnaw na ang ako ang kamot. Sobra pa man sa atong naglibog kog yes ba or no. Ingani dani. Bantog ragdaghan ang mga runaway bride. Mora kag kalibangon nga kahion nga unsa ba? Dili ma-explain. Bisag naka-makeup na ko, mura man gihapon kog ng luspat. Yati ay. Kaingon kog makuyapan na ko. Labi na pag-ingon sa mga nag-organize sa kasal nga mag-ready na ang bride. Yati. Nangurog man akong tuhod oy. Kapila na siguro ko ni sulod og CR. Huwag akong gipangutana kung igagaw nga. Wala ko ng luspat. Mitubag siya nga. Pag sure van. Waman ka ng luspat. Noon sa day ka, mitubag ko nga, nakulbaan ko eh. Mitubag akong kasen, nga natural ra na eh. Relax ra. Enjoy your wedding good. Hayate. Grabe kayong buto-buto sa kong heart. Tabang Lord. Pero murag walay signal si Lord. Kay dool raman ang resort sa simbahan, dali rami nakabot. Diha pa ko sa sakyanan, di na gyud ko mahilo na. Kahilakon ko nga unsa, makapanawag raputag mama ani. Tabang jud Lord, hamaluoy ka.
Sige ko pangutana sa kong kasin og nang luspad ba ko. Katawan raman ko. Lami yod idoot. Siya ra ba akong pamilyahan eh. Nya ni samot kay diha na nga pagawson ako sa sakyanan. Kay magsugod na kog paso. Kaya tiba, nga nagkurog akong kamot nga naghawid sa akong buki. Naunsa na ba niyo eh? Mura man kog mo take og bar exam. Diha nagyud ko sa portahan sa simbahan. Ako ra og ang duha ka bayot nga organizer. Kay tua na sila naghuwat nako sa sulod. Oh my God. Mura na kog atakihon gyud. Kapila nako ni ginhawa og law. Tabang mga kalangitan, kayutaan ug kadagatan. Humingon ang organizer nga relax lang ma'am. Maklaro gyud ay nga gikulbaan ko. Humingon ang organizer nga walk slowly lang ma'am ha. Ayaw pagdali og lakaw padulong ni sir. Kay wala ta magdali. Yate. Basig makadagan noon ako si Coast Guard. Kay nakuyapan ako kay wa pa ko kaabot niya. Syota gyud sa tanang syota kay sa sunod nga pagtugtog sa music nga unang linya pa lang sa kanta. Tingog man ni Coast Guard ako ang nadungog. Yate. Samot ko nga kahilakon. Kung nangutana ko, ni kanta si Jeffrey. Mitubag ang organizer. Nga yes ma'am. Si sir ang nikanta. Pero recorded na ron. Singer man di ay si sir. Pag ready na ma'am, in a count of 3, aprihan na namo ang pultahan. Then enjoy your walk. Hayati. Murag Miss Universe lang. Nisamot yun ko kahilakon kay siya'y ni kanta sa request na ako nga song. Wala ko kahibalo nga siya'y mo kanta. Love Like This by Ben Rector. Naana day po'y Love Like This by Coast Guard. Nindot traba iyahang cover song. Pagsugod pa lang na kog tika, nga nitulo man akong luha. Oh my God. Oh Lord, oh Heaven. Gipugngan yun nako nga dili masubarahan akong luha. Kay dili ko kapadayon og lakaw. Yati yun. Murag na pugos sa kasalba. Nagila. Pero di yun nako mapugngan nga naagyoy mo tulo nga luha. Ka-emosyonal ba nako nga naglakaw. Labi na nga pagtanaw na kong Coast Guard, yate. Gwapo kay siya sa ihang formal uniform. Kaingon kog magbarong ang Coast Guard. Nakahila kog samot kay abot niya ang high notes sa song of favorite part nako. Kuha kayo. Labi na sa part nga niingon nga, but damn, I do. Feel na feel man kaayo nga murag gianod-anod ko sa kadagatan. Dili ko makatuo nga ang Coast Guard nga nakabadlong namo kay wala mi gadalag quarantine pass. Mao nay naghuwat na ako aron mahimo na kumbana. Grabe mo plano si Lord. Makuyawan ra pud ta. Pero ulaw gyud kaayo kay ako ra gitanaw sa mga tawo. Maayo kay nakapadayon lagi ko sa kong lakaw nga way makauulaw nga hitabo. Pag-abot na ko ni Jeffrey, gigakos na lang ko niya. Kaingon sigurog makuyapan ako. Pagunit ni Coast Guard sa kong kamot nga perting bugnawa nga mura guys. Wala na niya buhi. Ug diha na nga nagbayloanay na migwedding vows nga si Jeffrey ni Hilakman. Wa pa nitulo yang luha akong luha daghan na kayo. Hayati ay. Nahimuot ko nga nakahilak nga nagtanaw niya nga naglugos makahuman sa iyang isulti. Mission accomplished na si Coast Guard sa iyang first mission. Nahimo na gyud nako siyang bana ug nahimo ko niyang asawa. Unsa man? Attend pud mo sa reception o diretso na ta sa honeymoon? Bitaw. Honeymoon na ta diretso kay maglaway ra mo sa reception. Usa lang ang nahinumduman nako sa reception
Kay nakig-away yun si Kasen para siya'y makakuha sa bouquet. Aron sila daw sunod siyang darling kay naunahan pa nako sila. Paspas pa sa kilat ang Coast Guard, ang nolahim mo'y nauna. Si Kasen gipalayas na nako sa room kay naan ako'y bana. Our first night together ni Coast Guard as husband and wife. Nanguli naman sila, kami na lang duha ang ni-check-in sa resort for 2 days yun. Aron sulit ba? Mga 9 na nahuman ang kasal kay naapay program. Si Ding ang host, unya gipahimuslan yun niya ang mga Coast Guard niya single, maong dugay na human. Pagsulod naman ni Coast Guard sa kwarto, nakulbaan naman pud ko, pero kulba nga exciting. Ako siyang gingnan nga mag-ilis ako. Talikod sa yate. Gikatawan ra ko sa Coast Guard umingon si Jeffrey nga. Nganong mo talikod pa man ko? Umingon ko nga basta talikod sa. Mitubag ra pod si Jeffrey og yes ma'am. Gadali-dali kog tangtang sa kong gown. Pagtan-aw na kog balik ni Coast Guard, nagtangtang na pod siya siyang long sleeve. Yate god. Gukod ra di ay may dagway ani. Paspas kay ko nakabira sa short o t-shirt sa bag. Nayabag na gyud ko kay si Coast Guard nakataples nga nagtalikod. Nanangutan na si Jeffrey. Okay na? Tubag kog o. Dalmingon si Jeffrey nga ako untay mo tangtang adto. Yate. Giit siya na kung buda siyang no. Mingon ko, ulahin na ang tanan Coast Guard. Humingon si Jeffrey. Nga asa ka? Tubag ko nga sa CR. Manghilamos. Humingon siya. Nga pagdali kay maghuwat ko. Kadali dyan ko sulod sa CR oy, kay mura ko kasinggiton. Yate yun kaayo nga ikatulo ko nag-toothbrush balik-balik chut. Yabaga eh. Hilamos dayon kay ang makeup. Dugay kay ko sa CR kay nagmuni-muni pa. Mao na yun eh. Ang katapusan og ang sinugdanan. Lord, okay pa ta diha. Niabot na yun mi sa point nga maghinatagay na mi og regalo ni Coast Guard Lord. Wala gihapon kay response. Nangurog ko nagunahuna sa mahitabong panagsangka. Dugay kay ko sa CR nga pagawas nako, natulog na ang Coast Guard. Unya, nakailis na siya. Yate. Nag-effort punta kog toothbrush og 3 times. Gikapoy gyud siya kaayo eh. Nagtan-aw na lang kog K-drama sa cellphone. Yate ni. First night K-drama pa rin ang ending nako. Mga usang oras na siguro to nga nalingaw pud kog tan-aw tawon og K-drama. Nakuratan lang ko kay gikalit og kuha ni Coast Guard akong phone. Nakamata di ay nga ni tan-aw man pod og apel ni Lee Min-ho. Umingon si Jeff. Unsa ni salida ha? Mitubag ko nga K-drama na. Mingon si Jeffrey. Unsa pa'y makuha ni mo sige kag tanaw ani? Mitubag ko nga wala lang. O gi-off niya ang phone. Unya gibutang niya sa may lamesa. Og nitindog kay gi-off ang suga. Pero naayhaya gihapon kay nagsigaman ang CR. Yate yan. Murag lain akong gibati pa. Pagbalik niya, tuwa nalige. Nidikit na pod ang Coast Guard. Gidiretso man kog slowly but surely kiss nga lawom pa sa lawon. Umingon si Jeffrey. Natulog sa kudaan. Aron na ako ikusog. Kadaghang yate yan. Mi break sa di ay aron makatigom og kusog. Og didto yan. We made love. Dili na nako ipadayon anang dapita kay naay mga minor nga naminaw. Sara ko maingon. Sakit. Nakahila ko
Nakaingon ko Diyos ko, Lord tubag ako. Nganong kanunay man sa babaye ang pag-antos ug ang kasakitan. Maayo kay waiting patiently si Coast Guard ug kanus ako ma-relax ug ma-ready. Yate, makapaningot og dagko ug makapanawag tag Santos. Gihurot man gyud ang tiniguman niyang kusog nga kadlaw na minahuman. Yate, pagkabuntag wala nako kalihok. Ug akong ginan si Jeffrey nga dili nako kalihok. Yate, gikatawan ra ko sa buhang. Nikakos noon og samot nga murag nabitin. Namingon si Jeffrey nga sorry ma'am nga nasubraan. Wa gyud ko patulga sa Coast Guard. Ug mingon si Jeffrey nga maligo tag dagat ron. Mitubag ko nga yate, di man gani ko kabarog. At mitubag siya nga arsahon ra kanako og adto rata sa swimming pool. Yate sa arsahon eh. Pagkahuman na mong kaon, gidala yun ko sa Coast Guard sa swimming pool. Yate, wala jud ko kalakaw. Syotang ines kayo. Giarsa kong Jeffrey aron makadulong me. Yate yun kayo nga Coast Guard, gipamaulan man kog maayo. Maayo kay kami ragyoy naligo sa swimming pool, kaya wala kayo'y guest. Taman naratawan ko nga naglingkod sa may mabaw, wagwa na ako na-enjoy. Ang Coast Guard nag-dive na. Lami kayo lumusan. Kay lami na yun kayo mo sawom, wala na ako tagda ang sakit o mga pamauloy. I-try kog sawom-sawom sa layo. Yate, lawom naman di ay kaayo, unya nagpanik ko dayo. Kay wa na ko katugkad ug abi na kog mabaw pa. Nakasinggit ko sa Coast Guard oy. Nakainom yun kog tubig. Maayo kay abtik nakabalik na ko ang Coast Guard. Hapit ko na lumos. Nasuko si Jeffrey. Ingon siya, nganong man ka mo ingon nga mosalom ka? Bitubag ko nga, abi kog mabawra kay mabawra man tanawon. Humingon siya, hapit nun ka malumos. Dali, sakay sa kong likod. Ug mao to ang Coast Guard ang nahimo na kong life vest. Pero wala yun mawala kong pamaol. Yate, maong pagbalik na mo sa kwarto, hiloton ko ko sa Coast Guard kay lami daw siya mohilot. Pero yate yun nga bisag asa naman ni abot yang hilot. Gihilot ang angay dili hiloton noon. Niyabag ko hayate. Huwag ako siyang giingnan, imong kumot ba? Tubag si Jeffrey nga, naghilot ra gani. Mitubag ko nga, hayate. Di naman nahilot. Ang buing durog katawa. Huwag ako siyang giingnan, gipamaulan para ba ko ha? Humingon si Jeffrey nga, hilot ra ligini. Yati nga ang hilot sa Coast Guard, nakadugang man sa akong pamaol noon. Bao ni Coast Guard nga gisure man yun sa 2 days nga naamay mabuo. Kaamaw na lamang yun. Pero mission na failed si sir. Kay bisag sa 4 months nga nilabay, hulay na buo. Nagyapon mi nga nag-stay sa balay ni auntie kay dool-dool ra sa station ni Coast Guard. Pero wala na akong cousin kay gikasal yun siya sa iyang darling pag-June. Naibog yun na ako, mong wala magpaiwi. Mong nadala siya sa iyang bana silahang lugar. Nahalin yun ming duha karong tuiga. Yato lang August nakabantay ko nga wala ko bisitahay sa binulan nako. Yate, nakulbaan ko kay basig nakashoot na yun si Coast Guard. Grabe rabang paningkamot tawan. Adlaw gabi naman magtrabaho. Adlaw duty sa dagat, gabi mo duty na ako. Yate. Mong nagpalit dayon ko og PT. Tulog yun kabo. Pagawas sa resulta, wala ko kay balo sa kong gibati yun. Nalipay ko nga nahadlok na unsa ba. Nihilak na lang ko Kayate. Diyan na pod ko Lord. Nanuktok na pod sa imong trangkahan. Nagpasalamat kay na-response ka sa hangyo ni Coast Guard. Labon ako tawon, wala ka ni reply. Kay dugay na laging pinaabot si Coast Guard nga makaliwat na tawon siya. Gi-surprise na ko Giwat na ko iyang bakasyon sa trabaho aron makalagmi kay sa dagat lagi na hitabo ang tanan.
Sa dagat po nako itug-an niya. Gipili nako ang resort nga didto siya unang nag-propose nako. Bantog ra ganahan kay kumugunit siyang dunggan ug mutan-aw siyang no. Yate. Si Coast Guard akong gipangalaan yun. Pero may magyud ko magpangita niya aron makagunit ko siyang dunggan. Kay dagat lagi, gidala na pud ko niya glawom. Dito ko nigakos niya, kunit-kunit siyang dughan, aron dili niya makita nga sige kong isi. Ug ako siyang giingnan nga buntis nako. Sige na ko ngisi kay wa naman siya mitingo. Ug ako siyang gitawag. Ug nangutana siya. Nga tinuod. Ug ako siyang giingnan. It's a prank. Nasuko siya. Kadurog yun ko ngisi. Kay nasuko naman yun siya gaya. Ug ako siyang gitawag og balik. Main siya. Nga no? Mitubag ko nga. Unsay ingalan na to? Tubag si Jeffrey. Sa? Gipugan yun nako nga dili ko makabuhak og katawa. Nalingaw kong Coast Guard. Ug ako siyang giingnan. Sa bata. Mitubag si Jeffrey. Ha? Mitubag ko nga ipangalan siguro nato kay si Quarantine Pass. Dumingon si Jeffrey nga van. Ani nato himuon si Quarantine Pass. Hayate. Wa na ko kapugong og kadurog yun ko katawa. Wa ako siyang giingnan. Coast Guard. Naa na si Quarantine Pass. Buntis ko. It's not a prank. Naa na ko'y Quarantine Pass. Tungod sa kalipay ni Coast Guard, nakatilaw na pud ko siyahang giingon nga breath kiss tungod ni Quarantine Pass. 5 weeks pregnant na karon sa mong first baby. Mao nga gipa-stay at home na lang ko ni Coast Guard kay tungod sa kadelikado sa virus nga COVID ug dili pud ko pwede sa salon kay daghang chemicals. Siya pud kay kanunay nga mag-amping ug muli siya sa balay, ligoon yun ako siyag alcohol. Kulang na lang akong ipa-mouthwash niya. Maong nakagama ko aning among sugilan ni Coast Guard nga tungod sa Quarantine Pass nagkadayon may. Dili yun ta makatag-an og kanusa og asa makita nato ang atong kapares. Pwedeng nanginas ra ka sa dagat, nya nakita nimo siya. Bisag ni palit ra kag asin, nakita nimo siya. Ug basin naara sa inyong silingan naglabay-labay. Basta kung para nimo, para yun nimo. Pasagda nato ang panahon ug ang hangin nga mo'y modala nato paingon sa atong right person. Pero dili tanan pareha sa mga sigulano ni Coast Guard. Usahay makaagi unatag sakit, usa ta makabati og tinuod nga kalipay. Pero naay rason si Lord sa tanang butang. Lord, okay pa ta diha. Nahuman na lang ko sa akong sugilanon diri. Wala pa ko kadawat sa imong response. Sa mga nag-ingon nga mangita na lang og Coast Guard, warning lang. Basig layo ra kaayo ang inyong maparehas noon. Kaya ako nag-ampo ko nga Koreano unta. Coast Guard may gihatag ni Lord. Di ba layo ra kaayo? Tinuod nga naay bad effects ang pandemic pero naapoy good effects nga mahatag nato. Tungod sa pandemic na-realize nato ang kaimportante sa pamilya. Kaimportante sa trabaho ug sa uban pa. Gitudluan pud ta ani kun unsaon pagpataas sa atong pasensya ug daghantag na realized sa kinabuhi. Tungod pud sa pandemic nga parehas nako nga nakita nila ang ilahang right person. Tanan ay rason nga nung gitugutan ni Lord nga mahitabo ang mga butang nga wala nato dama. Ing ana yun siguro mo lihok si Lord. Silent mode pero naminaw siya nato. Di ba Lord? Ug dili na lang ko to bang among sigulano ni Coast Guard. Salamat sa paghatag og higayon sa pagpaminaw, sa pagbasa ug paghuwat. No to face reveal me kay giapil yun nako among private and daring moments. Para na sa privacy ni Coast Guard, kinaa siya sa serbisyo sa katawan. Wala na ni response nga mahitabo gikan niya pareha sa uban kay panalagsa na lang tumudungaw og phone sa kabisi kay daghang bagyo sa Pilipinas.
Pero aron sulit yun akong pagpadala sa mong sugilanon din Suggest mo og name mga duol sa quarantine pass. Kay basig quarantine gyoy mangalan ani ba? Kay gusto na ako nga duol gyud ana nga word. Ako daw bahala ingon ni Coast Guard. Wala pa mi kahibalo sa gender. Mo-update yung kog nanganak na ko og unsay napili nako nga name. Nagikan yun ani. Og i-PM yun nako kung kinsa akong napilian. He guards the coast and I guard his heart. And that's my Coast Guard. Again, thanks for reading and listening, and let's stay safe. I love you all. Ladies and boys, dungan tag ingon, unta tanan, sana all.